nga mao ang kabkaban sa Karkar. Apan dihang gisuta namo ang lista sa mga may qualify, adunay ubay-ubay ra bagyod nga mga Capitol employees nga nangapil sa online voting. Apan kay mga kawani man sila sa Kapitolyo, sorry na lang, di gyud sila maka-appeal sa raffle draw. Oh, mao na ilagda. So finally, we are down to a total of 1,854 votes or voters ang maka-appeal sa raffle nga karon atong i-draw. Kinsa man ang lucky winner sa Toyota Hilux? Kinsa! Ato na mahibawan, human ini. We would like to thank our sponsor, Unisol. Okay. So niya na ta, mga higala, ang gipaabot nga raffle draw sa mga qualified online voters nga makadaog sa Toyota Hilux o sa uban nga mga ganti nga niya karon dinhi. Atong ipahibaw sa publiko o nya amo no sab ning gipahibaw pagbalik sa Facebook post. Nga kadto mga ngan nga mabunutan, tawgo namog katulo, 3 calls, 3 times. Busa andama ang inyong mga telepono nga inyong gigamit pag-register atol sa inyong pagbutar. Kay human sa tulo ka pagtawag, kung dili mo tubag, mubunot kami og lain nga winner. Nya di sad mahimo nga ang inahan sa winner mo'y mutubag o amahan. Kinahanglan kung ang anak mo'y winner, ang anak mismo maoy mutubag, ang iyang tingog yun mo'y mabati. Okay? Busa, kamo din ha, nga nagtanaw ron live at tangi og tutuki gyud ninyo ang inyong mga telepono. Kay sa Tagalog pa, walang kukurap. Kung aduna mo'y Viber or aduna mo'y FaceTime, labing maayo, kay i-video call mo namo. Kining tanan gisaksihan sa atong mga representante, labi na gayod kang DILG Provincial Director Ayan Lucero. We would like to thank our sponsor, Allied Hospital Supply International Corporation. Okay? Now, ninihigayon na. Unya mo, excuse good ta. Official na nga buksan ang atong raffle draw. O atong gihangyo, si Gobernador Gwen Garcia to do the honor. Go, palihog, excuse me. Nagkaon ro ba? To officially announce nining atong mahinungdanon kayong kalihukan karon. Nabuksan na nimo. Ikagyo mo bukas, go. By the authority vested in me as governor of this one great province of Cebu, may I now officially declare the electronic raffle for our online qualified voters open. Yay! Salamat, Governor Gwen. Bukas na ang atong raffle draw. We acknowledge the presence now of Board Member Stanley Caminero from the 2nd District. Okay, sugdan ta dayon. Di ta maglangay. Una nya 20 man ni, unahon nato ang 20 ka cellphones. Smart cellphones, oh, ngilngig ini. Latest model gini, Oppo. Na po, 20 man ato na yung bahinon. So, unang lima.
atong ipakuha ni Board Member Raymond Joseph Calderon. Board, palihog ta. Dito sa stage palihog. Anyway, doon na mo assist ni mo. So, unang 5. Unang 5. Kamo din ha, nga nagtanaw karon global. Tutuki ang inyong cellphone. So, na-model. Okay. So, ato nang sugdan. Ang unang 5 ka-winner sa cellphone. Ang first winner in 3, 2, 1. Congratulations to Lorenda Alce. Atong tawgon niyang cellphone number. Naama, naka-flash sa screen. Lorenda Alce. I hope you are present and watching us. Tanawon ta gyud. Ya ihinabi gyud ni board member Raymond. Lorenda Alce. The number you have dialed is incorrect. Your number cannot be completed as dialed. Hala. Please check the number and dial again. 3 attempts ha? 3 attempts ba ya? Sumasa atong ipahibaw. After 3 attempts, kung way mo tubag, then we'll get another winner. 900. Mao na, klaro kayang number. 490. Hala, kaanugo, no? O guwa sila magbantay silang cellphone? Or gi-off nila? Or sa ba? Nay, mao man ang numero ha? After 3 calls, kung wa gani, hala. Hello, maayong gabi eh. Hello. Hello. Si Ma'am Lorenda eh? Yes, Si Ma'am Lorenda eh? Why signal? One more attempt. Last attempt. Nawa na. So wala na. Unsa man? One more time. Wala mo ring. Nangita na to siya. Ay, balik ko na kayo, nangita tong signal. Excited ako niya. Wala. Lima, diretso ba? Tuyok na lang. Okay. Magkuha taglaing ngalan. Kay wa na gyud toy paglaom. Okay? Unang mananaog. In 3, 2, 1. Congrats to Faye Ernestine Belsinia. Okay, atong tawgon ang iyang cellphone number. Hopefully, na siya. And hopefully, the signal is clear. Naglungag tingali. Gi-off man niya. Kaya gisamukan siya sa tawag. First. That was the first attempt.
Aton dialog balik ang iyang numero. Last. Oh iya, klaro tayo. Okay, wag yun. Wag hapon. Oh, sige, another one. Another name. In 3, 2, 1. Kini basig niya na. Christian Nel Ipil. Christian Ipil. Atong susihon. Basig tumagon. Hello? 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 Maayong gabi eh. Si Christian. Yes, sir. Si Yes, sir. Christian, Maayong gabi. Nagtanaw ko sa live. Hala! Thank you, my number. Unsa ning lungsura? Taga diin ka? Sir, dili kay ka maklaro imong Taga-diin pinbox man sa ka? phone. Unsang lungsura ka? From Naga, City of Naga. Okay. Sa Capitol ni nakadaog ka og usa ka brand new nga cellphone Oppo. Palihog lang niya contact mo contact lamin ninyo balik para unsaon ninyo pag-claim sa kaning cellphone no sa mauning raffle sa Pasigarbo sa Sugbo. Congratulations kayo. Yes, sir. Yes, sir. Okay, sir. Copy. Mo message lang ko if ever mo text mo na ro. Okay, thank you. Congratulations again. Okay, thank you. Congratulations. Congratulations. Ikaduhang mananaog, board. Ikaduhang mananaog. Kay 5 man kangalan ang imong bunuton. In 3, 2, 1. Okay. Maria Teresa Nohara. Basig nagtanaw sab siya karon sa online. Maria Teresa Nohara. Hello? Hello, may gabi si Maria Nohara ni, Maria Teresa Nohara. Hello? Si Maria Teresa Nohara ni. Yes. Sa Capitol ni, paibaw minimo na nakadaog ka o usa ka cellphone nga apo sa raffle sa atong Pasigarbo sa Sugbo. Congratulations. Wa siya katingog sa kalipay. Hello, ma'am? Hello, ma'am? Hello? Hello, Hello? ma'am? Si Maria Teresa Nohara ni? Hello? Si Maria Teresa Nohara ni, ma'am? Yes. Unsang LGU ka, ma'am? Taga-asa ka? No, Puro. Puro. Taga-Puro, Camotes. Okay, ma'am. Sa Capitol ni ma'am, nakadaog ka, magpaibaw minimo, nakadaog ka o usa ka brand new nga cellphone, Oppo, atong kaning raffle sa Pasigarbo sa Sugbo. Congratulations, ma'am. Okay. No, thank you. Okay, kaning mo contact lang minimo ko sa para kung saon nimo pag-claim diri sa Capitol ang imo ang kadaog nga cellphone. Congratulations again, ma'am. Congratulations. Asa man? Kapitol. I-contact lang ka na mo niya, ma'am. Daghan salamat. Sige. Yes, ma'am. Tanaw sa online karon. Thank you, ma'am.
Salamat. Okay, salamat. So duha na. Ikatulong ngalan karon. Ikatulong mananaog. In 3, 2, 1. Ania. Cherilyn Abanes Carrillo. Ania ang iyang cellphone number. Cherilyn Abanes Carrillo. Hello. Hello. Maayong gabi si Cherilyn Abanes ni. Oo. Kaning unsang lungsura ka, ma'am? From Pinamungahan. Pinamungahan. Okay, ma'am, sa Capitol ni magpaybaw minimo na nakadaog ka og usa ka cellphone sa katong raffle sa Pasigarbo sa Sugbo. Yes, sir. Currently, nagtanaw sad ko sa live ko. Okay. Congratulations again, ma'am, no? Congratulations mo. Mo contact lang paybaw lang unya mi kung saon nimo pag-claim sa imuhang cellphone, no? Daghan Okay, salamat. sir. Daghan Thank salamat. you. Maayong gabi. Okay. Bintaha yun nga magtanaw ha, online. Ika-upat nga ngalan board in 3, 2, 1. Tanaw na to. Ophelia Malones. Hinaot nga nagtanaw sab siya karon. Ophelia Malones. Tulo na ha. Asa ba to? Ikaduha nga tawag. Tubaga, ma'am. Okay. Last attempt. Or last call. Wala. Okay. Wana. Kuha taglaingan. In 3, 2, 1. Ano yan? Ramses Benedict Suelio. Ramses, na hinaot nga nagtanaw ka karon. So far, doon na natin tulo ka winners. Kunian ni siya ikaupat. Walay ringing. The subscriber cannot be reached. Please try again.
The subscriber cannot be reached. Wa gayo. Please try again. Ikatulo, last. The subscriber cannot be Okay, reached. wa. Please try again. Next name. In 3, 2, 1. Ano yan? Jivy Ann Siarot. Or GB. Jivy. Wala. Hello, maayong gabi. Si Ma'am JV ni Ann. Uy. Ah. Wait, quiet. Hello, maayong gabi. Ang gabi, sir. Si Ma'am JV Ann ni Siarot. Yes, sir. Nagtanong ko sa live, sir. Okay. Mangutana lang ko gunsa kang lungsura. Taga-diin ka, ma'am? San Fernando, sir. San Fernando. Okay, ma'am. Congratulations. Nakadaog ka o gusa ka Oppo nga cellphone na bago. Unya mo, mapibaw lang unya nimo kung kanusaan. Unsaon nimo pag-claim sa cellphone, no? Diri sa Capitol. Congratulations again, no? Salamat. Thank you, sir. Okay. Kaya nagtanaw siya online. Katapusang ngalan na board. Katapusang winner. In 3, 2, 1. Og Jujay Mahusay. Mayon tag nagtanaw sab siya karon online gihapon. O kamo uban diha ha. Tanaw mo sa online karon basin pag inyong ngalan. Makutan. Hello. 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 Oh, maayong gabi. Si Gabi, Jujay sir. ni. Yes, sir. Kaning unsa ka taga-diin ka sa Capitol ni Sir? Taga-diin ka? Nagkataboy lang ka, sir. Nagtana ko sa live. Okay. Taga-unsa kang lungsura day, Sir? Taboy lang, sir. Tuburan? Taboylan. Taboylan. Congratulations, nakadaog ka sa ka brand new nga cellphone na Oppo o amo lang niya kang paibawag kung saan nimo pag-claim diri sa Capitol. Daghang Thank you, sir. salamat. Thank you. Maayong gabi nimo usab. Congratulations! Salamat kayo, board. Salamat, board member Raymond Calderon. Sunod, laing na pulo ka cellphone sa atong gihangyo. Si board member Yuli Daan. Nga maoy mo pindot na sa diri board. Arong hibawan natong laing 5 ka winner. So far, doon na natay 5. Ha? O karon, laing or additional 5 ka mananaog sa 5 ka cellphones. Okay, ang dakong pangutana kinsay makadrive sa bag-ong Toyota Hilux. Okay, si board member Yuli karon mopindot sa laingalan. In 3, 2, 1. Okay, ano ang ngalan? Si Christine Manaba. Hopefully, nagtanaw siya online. Christine Manaba. Kung naa siya, then doon na siya madaog nga cellphone. The subscriber cannot be reached. Please. Second call. The subscriber cannot be reached. Katulong tawag.
naka-off ang iyang cellphone o wabay The number signal? you have dialed is incorrect. Okay, Your let's have. number cannot be completed as dialed. Okay, laingalan. In 3, 2, 1. Sige, board. Okay. Ini basig ni Ana. Gaal Tampos. Gaal Tampos. Hinaot nga nagtanaw karon. Hello. Hello? Mike, Hello. Mike. Hello, may gabi eh. Hello. Hello. Si Gaal ni, Yes, ma'am. nakadaog ka og bag-o nga cellphone, Oppo, gikan sa Capitol. Yes, ma'am. Thank you, ma'am. Taga-diin man ka. Taga Argao, ma'am. Binlod, Argao. Wow. Congratulations, sir. Nagtanaw ka Thank you. karon, sir. Nitanaw ka sa live. Oh, nagtanaw, ma'am. Tabak ka diri, ma'am, ay. Di magtungog. Sige. Congratulations. Sunod nga ngalan. Salamat. Okay, Gaal, winner. Sunod nga ngalan. In 3, 2, 1. Basin pag nagtanaw sa Bron gihapon kining sunod nga winner. Si Mary Yvonne Duran. Mary Yvonne Duran. Hi. Oh, Hello. tubag aboard. Hello? Si Mire Hello, po good ni. evening. Yes, hi. Kinsa ni? Si Yvonne. Siya yun. Okay. Kanang congratulations kay nakadaog kag usa ka bag-ong cellphone sa Oppo. Gikan sa Capitol. Tagadiin. Taga-diin ka. Kanang naako diri sa trabahoan man pero nag-reside ko sa Guadalupe. Ang imong probinsya. Sa Argao. Argao. Congrats. Sige, congratulations. Okay. Mo-contact lang minimo sa on pag-claim sa cellphone ha. Kasaasa ni gikan? Sa Capitol ni. Pasigarbo sa Sugbo. Itong sa Sa Pasigarbo sa Pasigarbo? Sugbo. Oo. Katong ano? Okay, karon sa ni siya consolation ni siya kay ako nabawa naman ko si katong kuan scar. Oo, cancellation. Cancellation ni siya, ma'am. Tanaw lang sa live sa Sugbo News, ma'am. Live ta, ma'am. Live ta. Sige, thank you so much kay nag-work man good ko. Sige. Thank you. Salamat. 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 Okay. Sila. Ang sunod, ikatulo, ang sunod nga mananaog. In 3, 2, 1. Kini, basig na agyapon. John Vincent Tisado Mahilom. John Vincent Tisado Mahilom. Ikaduhang tawag. The number you have dialed Na. is either unattended or out of coverage area. Hilom kayo.
May gabi. Mike. Hello. May gabi. Si John Vincent ni Mahilom. Yes, ma'am. Congratulations sa kay nakadaog kag usa ka bag-ong cellphone sa Oppo gikan sa Kapitolyo. Thank you, ma'am. Thank you. Taga din. Taga-asa ka? Kuhaan ko, ma'am, Talisay City. Ay. Siling. Ako. Congrats. Hello, Jan. Si board member Daani. Ma'am, may gabi. Silingan na de. Taasa ka sa Talisay. San Isidro, ma'am. Ha? San Isidro. Doon lang yung kaita. Oo, ma'am. Sige. Sige, congrats. Kontakon lang ka na mo ha saan pag-claim sa cellphone. Sige, ma'am. Thank you. Sige, salamat. Okay. So, pila na to? Okay. Salamat kayo, board member Yuli Daan. Karon atong tawgon si board member Stanley Caminero nga mobunot sa dugang o lain na usab nga mga mananaog. Cellphones gihapon. Okay. Aniya ang laing mananaog in 3, 2, 1. Maydalin Cabrera. May atong susihon. Ikaduhang tawag. Hello? Hello, may gabi. Good evening. O kana nga tigtanaw ba ka og Sugbo News Live? Hello, Day. Hello? Tigtanaw ba ka og Sugbo News Live? Tigtanaw ba ka og Sugbo News Live? Ha? Tigtanaw ka og Sugbo News Live? Kinsa ato yung ngalan nimo, Day? Kinsa ito imong ngalan? Hello, may gabi. Putol-putol imong signal, Day. Dayalon og pagbalik ang iyang number. Hello? Hello, mayong gabi usab. Maklaro na ako ang tingog din, Day. Hello? Si Maydalin Cabrera ni. Yes, yeah. Nagtanaw ka karon og Sugbo News Live, wala? Wala. Agoy, nitanaw ka og pasigarbo sa Sugbo? Oo. May na lang, bawi. Nakabutar ka sa online voting? Yes, yeah. Very good. Mao nang nidaog ka karon og usa ka cellphone Oppo gikan sa Kapitolyo. Pasalamat ta ni Gob Gwen, ha? Taga diin. Taga-asa ito inyo, ha, May? Sa Kuanya, sa Hagubiao, Mandaue. Mandaue. Sige. So, tawagan kag usab sa Kapitolyo
kay para sultihan kag unsaon pag-claim imuhang Oppo nga cellphone. Ah, Okay. Okay, Okay. next. sige thank you. Congratulations. Ikaduhang ngalan board in 3, 2, 1. Ania ang live winner, Stephanie Aligarbes. Hi Stephanie Aligarbes, hinaot nagtanaw ka karon online. Hello. Ah, Hello, mayong gabi. Diyan eh. Si Dr. Caminero sa Provincial Capitol. Kinsa ni palihog? Si Stephanie Aligarbes. Nagtanaw ka og Sugbo News karon? Nga naman. Og wala ka magtanaw og Sugbo News, nitanaw ka og Pasigarbo sa Sugbo. Oy, tanaw ko. Very good. Nibutar ka. Oo. Mao nakadaog ka karon gikan sa Kapitolyo og Oppo nga bag-o nga cellphone. Congratulations. Taga-asa ga ito ka? Car. Car. So congratulations nimo nya. Tawagan ka kun unsaon nimo pag-claim ha gikan sa Kapitolyo sa Pasigarbo sa Sugbo online voting. Congratulations. Salamat kay sir. okay. Next. Laing mananaog in 3, 2, 1. Siya mao si Grace Alfornon. Grace. Katong uban diha ha, ayaw buwagi ang online karon kay basin pag inyong ngalan mo ay mabunot. The number you have dialed is either Second call. Six, 7, 8 ring. Okay. Wala kayo bitubag. Okay, another name. In 3, 2, 1. Ian Christian Alvar. Ian Christian Alvar. Kato katapusan ganina, mao na mitawag. Hello sir, kato si sir. Hello, good evening. Nagtanaw ka og Sugbo News karon? Oo. Kinsa ni palihog? Kato ni si Stephanie Aligarbes, sir. Aman naman eh. Okay na ni. Okay. Human na. Nakadaog na kami. Sige. Batang last. Ipadool, pipaliyog. Ang kini karon nga gibunot mao ni si Ian Christian Alvar. Atong susihon kon ana ba siya.
Walay ringing. Okay, wala. Ato na yung ipahinomdom sa nagtanaw karon sa atong online live sa Sugbo News. Please share. Kini atong live streaming karon i-share aron mas daghan pa makakita. Wa gyapon, wa gyud. O sige, another name. In 3, 2, 1. Ang ngalan mao si Sarina Wu. Hello. Hello, mayong gabi eh. Kinsa ni palihog? Kita man ni. Si Board Caminero ni nagtanaw ka og Sugbo News karon? Wala para ba? Kinsa ngalan to nimo, ma'am? Si Sarina Wu. Okay. Sa Kapitolyo ni siya, ma'am. Nitanaw ka adtong Pasigarbo sa Sugbo? Oo. Very good. Ni-vote po ka sa online voting? Oo. Maong nakadaog ka karon. Nakadaog ka og upo nga cellphone sa atong online voting. Unya, tawagan lang ka para ma-claim nimo ha sa Provincial Capital sa Pasigarbo sa Sugbo. Taga-asa ito ka, ma'am, si Sarina? Toledo City, sir. Toledo. Congratulations. Okay. Thank Congrats. you. Congratulations. Lain pangalan, board. In 3, 2, 1. Justin May Bautista. Ato balikon, kamo nagtanaw karon, palihog, share, nini atong live The streaming. number you have dialed is either unattended. Ikaduhang tawag. The number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Please try. Last call. The number you have dialed is Okay, wag either yun. Kuhatag laing ngalan in 3, 2, 1. Denny May Kahandab. Denny May Kahandab. Hello. Hello, mayong gabi eh. Si Dr. Camino rin sa Provincial Board, Kapitolyo. Kinsa ni palihog? Kinsa inyong tuyo? Naa din ha si Denny May Kahandab. Kinsa ni... ako ni nga naman. Okay. Very good. Nitanaw kag Pasigarbo sa Sugbo? Ha? Nitanaw kag Pasigarbo sa Sugbo? Sa live. Very good. Karon nagtanaw ka og Sugbo News. Wala, kagikan ko klase. Okay. Sige. Anyway, ni-vote man ka sa online voting, unya nakadaog ka og cellphone nga Oppo. Congratulations. Taga-asa ka, May? Nga ako currently sa Cebu. Taga-Karkar ko. Taga-Karkar. Oo. Okay. Very good. So, congratulations. Nakadaog kag Oppo. Unya, tawagan lang ka unsa nimo pag-claim, ha? Sige, sir. Thank you. Welcome. Okay. Lain nga ngalan. Lain nga ngalan, board. In 3, 2, 1. Annabel Samson. Annabel Samson. Basin og nagtanaw karon.
Kaduhang tawag. Oh. Hello, mayong gabi. Biin. Mutana lang ko kung nagtanaw ka og Sugbo News live karon. Mayong gabi si Dr. Caminero ni sa Provincial Board sa Kapitolyo. Kinsa ni palihog? Samson. Annabel Samson. Nitanaw ka og pasigarbo sa Sugboan? Nitanaw. Unya ni vote pag yung ka sa online. Mao day ni daog ka sa online voting. So congratulations nimo ni daog ka og cellphone. Good. Congratulations unya tawgon ka para makuha nimo ang imuha nga nadaog nga cellphone. Asa gani inyoha Annabel? Dumanhog. Okay. Congratulations Dumanhog Annabel. Thank you. Salamat. Congratulations. Okay, doon na ta mo. Break tag sa Makadiyot ha. Doon na natin tanawon din sa atong screen. I would like to thank our sponsor, Unisol. We would like to thank our sponsor, Allied Hospital Supply International Corporation. Okay, ninihigayo na atong gihangyo si Board Member Jimbo Borgonia nga mo kuha sa katapusang 7. Katapusang 7 ka cellphones. Okay. And the next winner in 3, 2, 1. Katapusang 7 ha. Cesar Rivic Nino Gascon. Cesar Rivic. Hinaot nga nagtanaw ka karon. Nino. Hello, maing gabi. Maing gabi. Si Nino Gascon eh? Si Nino ni sir. Nagtanaw ko sa live ron. Congratulations! Usa ka sa mananaog na to. Sa usa ka cellphone unit. Gikan. Yes, thank you sir. Sa Cebu Provincial Government naagi ni Governor Gwen Garcia. Tagaasa ka, Nin? Tagaasa ka? Taga-Argao sir. Hasa? Argao. Silingan kami ni Doc Stati. Sige. Wahay day, no? Congratulations niya. Texan lang niya ka kung kanusa ka saan pag-claim sa imong cellphone. Thank you. Okay, sir. Thank you. Thank you. Salamat. Congrats. Board, another name in 3, 2, 1. Karim Christian Mariposque. Palihog kamo nagtanaw, share nining atong live streaming karon. Please share. Hello, maing gabi. Hello. Hello. Hi. Okay na. Ay, si Karim Christian eh. Si board member Borgonia ni, no, sa Cebu Province. Nagtanaw karon sa ato ang Sugbo News. Wala ra ba? Uy, wa ka gatanaw, pero sigurado ko ni tanaw ka sa Pasigalbo. Klase, okay. Nagtanaw ka sa imo sa Pasigalbo sa Sugbo. Pag niagi. Niagi, taga-asa ka? Taga-asa ka? Taga-Oslob, sir. Taga-Oslob. Congratulations naa kay usa ka sa mananaog nga usa ka cellphone unit nga Oppo.
Salamat. Congrats, no? Nya mo text lang niya ang taga Cebu Province kung saan nimo pag-claim. So, congratulations, Karen Christian. Daghang salamat. Salamat, sir. Okay. Salamat, sir. Okay, thank you. Sunod. Laingalan in 3, 2, 1. Aldren Otadoy. Aldren Otadoy. Kamotes mo ni apelido ha. Hello, maayong gabi. Good evening, no? Good evening. Si Aldren Otadoy, ni? Yes, sir. Si Borgonya ni sa Cebu Province. Nagtanaw ka sa Sugbo News Live ron? Saan, sir? Nagtanaw ka sa Sugbo News Live karon? Wala. Wala, sir. Pero nagtanaw yun ka sa Pasigalbo sa Sugbo. Yes, sir. Yes, sir. Congratulations Aldren. Taga-asa ka, Aldren? Sir, Camotes, sir. Camotes, o? Sa Sura. Asa sa Camotes? San Francisco, sir. San Francisco, Camotes, o? Congratulations. Usa ka mananaog sa atong, usa ka brand new cellphone nga Oppo A55. Congratulations. Oh, thank you, sir. Sige, mo contact lang niya ang taga Cebu Province para sa para unsaon nimo pag-claim. So daghang salamat ug maayong gabi. Okay, sunod. Salamat. Sunod nga ngalan in 3, 2, 1. Felmark Alivio. Felmark Alivio. Okay. Please share our live streaming program karon. Share, palihog. The number you have dialed is... Okay, ikaduhang tawag. Wa gihapon, walay ringing na gani. Ikatulong tawag na ni, unya, o way mo tubag, or way ringing, kuha taglay ngalan. The number you have dialed is either Okay. unattended Lain nga or out. ngalan, board. In 3, 2, 1. Ralph Ray Endab. Ano sa'yo hala? Kailan kayo ni dyan? Ralph Ray Endab. Dinaot nga nagtanaw ka karon. The subscriber cannot be reached. Ayan. Ikaduhang tawag. The subscriber cannot be reached. Please try Katapusan, again. tawag. Subscriber cannot be reached. Let's have another name. Sunod In na. 3, 2, 1. Jandy Villarino. Jandy.
Ikaduhang tawag. Sa uban nga nananaw karon palihog i-share kining atong nakita sa live streaming, palihog share. Please share. Awan na gyud mo ring noon. And follow. The number you have dialed is either unattended or Follow Sugbo News. Last. Katapusan na ning tawag ha. Okay. Ikaw lang na ito na ring. Huwag yun itubag. So Okay, let's next, have next. another name. In 3, 2, 1. Dorothy Ang. Dorothy Ang. Okay, kaduhang tawag. Yay. Okay. Katapusan na ning tawag, no? Tulo na lang ka cellphones ang kuwang. Wala si Miss. Wala. Ang Awag yun. O, sige, wag yun. Okay. Awag yun. So, Next. laingalan. Laingalan. In 3, 2, 1. Juanito Cristobal. Hinaot nga nagtanaw ka karon, Juanito Cristobal. Apan alabing dakong pangutana ron, kinsay makadrive sa bagong Toyota Hilux. Mo niya labing. Okay. Oh. Hello? Hello, maayong gabi. Yes, may gabi. Maayong gabi, Mr. Juanito Cristobal. Yes, sir. Speaking. Nagtanaw ka sa ato ang Sugbo News live karon? Wala na ba kung maglantaw ko nung ako sa Bohol na ako'y lakaw? Okay lang, no? Pero, kabaw, nimbutar yung ka pag pasigarbo sa Sugbo. Oo. Congratulations, Mr. Juanito Cristobal. Usa ka mananaog sa ato ang Oppo A55. Usa ka brand new cellphone gikan sa Cebu Province ni Governor Gwen Garcia. Congratulations. Ay, salamat. Tay sa taga-asa ka, Juanito? Taga Sambuan. Sambuan, mo ba? Sige, congratulations niya mo. Text lang ang ato ang taga Cebu Province para sa unsaon mo pag-claim. So, maayong gabi. Okay, sige. Congratulations. Salamat. Okay. Doon na lang tayo tulo. Duha. Okay, sige. Board, another name in 3, 2, 1. Duha na lang ha. Kay human ini. Okay, Jonaline Nazareno. O niya human ini dunay 14 ka tablets nga atong i-raffle karon. O niya Hello? Hello, good evening, Miss Jonaline Nazareno. Yes, sir.
Hello, Miss. Nagtanaw ka sa ato ang Sugbo News Live karon. Nagtanaw. Hello? Nagtanaw ka sa ato ang Sugbo News Live karon. Higayuna. Sa sir? Sugbo News Live karong higayuna. Nagtanaw ka ba? Wala na ba, sir? Wala. Pero sigurado gito nanitanaw ka sa atong Pasigalbo sa Sugbo. Sakto? Yes, sir. Yes, sir. Og taga-asa ka, Miss Jonaline? Kuhan, sir. Taga-Uslob, sir. Taga-Uslob. Okay, no? Yes, sir. Congratulations, Miss Jonaline. Mananaog ka sa Osaka Oppo, brand new Oppo A55 gikan sa Cebu Province ni Governor Gwen Garcia. Congratulations. Thank you, sir. Thank you. Nya mo text, mo contact lang ang atong taga-Capitol kung unsaon pag-claim. Daghang salamat ug maayong gabi. Thank you, sir. Thank you. Congratulations. Okay, katapusan na lang ang winner board. Okay, duha pa, last, second to the last. In 3, 2, 1. Second to the last winner niya, Marisa Complor Toquero. Hinaot nga nagtanaw ka karon, Marisa. Kaya ang humanat, sunod nato nga i-raffle, kining tablets, napay 5 ka laptops, o nya 3 ka TV sets, kanang 55-inch nga kining 5 ka TV sets ni sila, ha? Total of 5 TV sets. Dagko kayo. 55 inches kining maong 5 ka TV sets. O ang major prize, of course, ang Toyota Hilux. Hello? Hello, yes. Good evening, Miss Marisa Toquero. Yes, sir. Yes, si Borgonya ni, nagtanaw ka sa Sugbo News Live karong gabi na? Arilantaw ko, sir, nga nawala ko. Pero nagtanaw ka, no? Nakita ko nimo? Oh, yes, sir. Mayo. Taga-diin ka, Miss Marisa? Taga Santander. San Fernando. Okay. Santander. Okay, Miss Marisa, no? Congratulations, no? Nakadaog ka og usa ka brand new nga Oppo A55 gikan sa Cebu Province ni Governor Gwen Garcia. Salamat. Huwat lang niya sa atong instruction gikan sa atong Cebu Province, no, para sa unsaon pag-claim. So daghang salamat ug maayong gabi. Maayong gabi po. Salamat. Okay. Last name, last winner board in 3, 2, 1. Ania Jonas Carrillo. Okay, atong isusihon kung matubag ba niya ang tawag karon. Mo ni ang katapusan nga cellphone winner kung ugaling siya may winner. Hello, si Jonas Carrillo ni? Oo, sir. Nagtanaw ka sa ato ang Sugbo News Live karon? Oo, nagtanaw, sir. Nagtanaw, may di ay, no? Congratulations sa kadaog kag usa ka brand new cellphone gikan sa Cebu Province, no? Headed by Governor Gwen Garcia. Taga-asa ka, Jonas? Taga Pinamungahan, sir. Pinamungahan, si Board Jimbo Borgonya rin, no? So, daghang salamat o huwata lang niya ang text. So, daghang salamat. Maayong gabi, diha. Okay? Sige, maayong gabi. Congratulations. Salamat kayo, Board Member Jimbo. Salamat. Okay, sa dili pa ang atong 14 ka tablets. Aniyaw na atong lain makita. We would like to thank our sponsor, St. Francis JQM Medical Supplies and Equipment. Okay. Atong sangpiton We si would Board like to thank our sponsor, Limdaki Trading Incorporated.
Okay, atong hangyon si Board Member Kerry Shimura sa 4th District. Pagkuha o pagbunot sa 7 kangalan, at actually 14 niya, 7 lang unang iya, 7 ka tablets. 7 ka tablets. The first winner is in 3, 2, 1. Unang tablet, Francis Lawrence Efe. Atong susihon kung nagtanaw ba siya karon or makatubag ba siya sa tawag. A total of 14 tablets. So ang unang 7, mauna ni ang gibunot ro ni Board Member Kerry. Okay, mura og why ni tubag no? Human ining 7 ka tablets, napulo ka laptops ang sunod nato nga i-draw. Ikaduha na ning tawag, alang kang Francis Efe. Kundi niya matubag, katapusan na ning tawag. Basin pag-anaan siya. Hello. Hello, maayong gabi eh. Maayong gabi Hello. eh. Wait lang. Hello. Sige, Board. Hello sir, maayong gabi. Si Sir Francis ni? Oo. Nagtanaw ka sa Sugbo News Live nato, sir? Oo. Nakita ko nimo? Ay, wala. Wala man. Nag-cellphone ako. Taga-asa gani ka, sir? Katipolo. Mandawi. Tipolo. Sir, Basubat. congratulations. Nakadaog ka og Realme nga tablet gikan sa provincial capital. Wow! Gwen. Congratulations. Sige. Thank you. Thank you. Thank Sir, you. huwata lang palihog ang text, sir, sa provincial capital kung unsaon pag-claim ang imuhang tablet. And palihog ko og tan-aw sa Sugbo News og i-share palihog, sir, ha? Salamat. Okay, sunod nga ngalan. Sunod nga ngalan in 3, 2, 1. Unang 7 ni Haka, tablet. Angeles Divina Gracia. Angeles Divina Gracia. Angels Divine Grace. Maayong gabi. Hello? Hello, ma'am. Hello, Maayong gabi. gabi. Si Ma'am Angeles ni? Wala, ako na nga. Nagtanaw ka sa Sugbo News Live nato karon, ma'am? Wala na ba? Kaya nagkuhan na sa gawas. Okay, palihog kog tawag, ma'am. Hello? Okay na, basi mo na. Sige, Board. Angeles? Hello, ma'am. Maayong gabi. Si Ma'am Angeles Maayong ni? gabi. Si Ma'am Angeles ni? Yes. Oh, yes, ma'am. Ay, ma'am, nagtanaw ka sa tong Sugbo News Live? Karon? Karon, ma'am. Karon sa... Congratulations, ma'am. Nidaog ka. Unsa nga naog na ko, ma'am? Ay, ma'am, nibutar ka sa atuang Pasigarbo sa Sugbo? Oh, yes. Okay, congratulations, ma'am. Nidaog Tagadiin. ka og Realme nga tablet gikan sa provincial capital kang Governor Gwen Garcia. Wow! Thank you, kayo. Tagadiin. Ma'am, palihog kog tan-aw karon sa live ha. Inya i-share palihog. And then Okay. taga-asa gani ka, ma'am? Taga-Argao, Tulik, Argao. Taga-Argao. Okay. Huwata Yeah. lang palihog ang text gikan sa Kapitolyo, ma'am. Unsaon pag-claim sa imong tablet. Salamat. Okay. Salamat kayo, ma'am. Thank you. Salamat. Okay, sunod nga mananaog. In 3, 2, 1. Julian Santillan. Atong susihon kung nagtanaw ba siya or makatubag ba siya sa tawag. Palihog katong uban nga nagtanaw ron, please share. Nini atong live streaming karon sa Sugbo News. Walo ka ringings lang ha. Pagkahuman niya na, kung way mo tubag, tawgon sa ikaduhang higayon.
ikapito na ni nga ring. Ikawalo na, mao na to. Ikaduhang tawag karon. The number you have dialed is incorrect. Your number cannot be completed as Last. the number you have dialed Okay. is correct. Your number cannot be complete. Wala. Laing ngalan. In 3, 2, 1. Dwayne Laborte. Dwayne Laborte. Okay. Uy. Sige. Hello. Sige, Bord. Sir, maayong gabi eh. Hello. Hello. Sir, maayong gabi eh. Si Sir Dwayne eh. Yes, kasi ni. Sir, nitanaw ka sa tuang Sugbo News Live? Sir, si board member Shimura ni from Provincial Capitol. Congratulations, yes. nidaog ka og nibutar ka sa ato ang Pasigarbo sa Sugbo, akatong online. Okay. Yes. Congratulations, sir, nidaog ka og Realme nga tablet gikan sa Provincial Capitol. Oh, thank you kayo. Sir, palihog og tan-aw sa Sugbo News Live nato karon ha niya i-share palihog. Sige. Taga-asa gani ka, sir? Taga Pitalo, San Fernando. San Fernando. Okay. Salamat kayo, Yes, sir. yes. Nya paabuta lang palihog ang text gikan sa Kapitolyo. Thank you kayo. Okay, congratulations. Okay. Ang sunod nga mananaog. Oo. In 3, 2, 1. Upat na lang ka nga batch ba? Mary Rose Ligaspina. Mary Rose, kay si board member Kerry atong gitugyanan pag bunot sa 7 kangalan. And then after that, doon ay laing The number you have dialed is incorrect. Your number cannot be completed as dialed. Please check the number and dial again. Ikaduhang tawag. Basta it's a total of 14 tablets. Kini atong gi-draw karon unang 7. Okay? Dili ni basta-basta atong maganti ha, perting dagkuan ini. Kini lang TV da. The subscriber cannot be reached. Please try again. Smart TV 55 Number inch you have dialed is TV. incorrect. LG Your Abram. number cannot be completed. Wala na. Okay. Laingalan in 3, 2, 1. Merami Book. Merami Book. Atong susihon kung matubag ba niya ang tawag nato ron. And hopefully nagtanaw siya. Katong uban palihog share nini atong live streaming karon. Aron mas daghan pa ang makakita. And we are global. Okay. So far, tulo na ang nakadaog o tablets. Wala. Okay, kaduhang tawag. Nagkaanam ka 3 link, kaya nagkaanam kadagko ang mga ganti. Wala. Okay. Ato ipasabot ha sa mga nagtanaw ron uban, nag-comment sila, o niya ganahan sila makadaog. Dili na oy kay man naman tong atong online voting atong Agosto 28. Na ilang mga number, ilang ipadala. Wala na ma'am, sir ha, kay ang atong online voting ni ato pa mang Agosto 28 atol sa Pasigarbo sa Sugbo. Apan salamat sa inyong pagtanaw, please share sa atong live streaming. Another name? Okay, in 3, 2, 1. Maria Teresa Bendanillo. Basin o makatubag siya sa tawag.
Okay. So far, tulo pa ang nakadaog og tablet. Kini. Maayong gabi, ma'am. Hello? Hello? Hello, maayong gabi. Maayong gabi. Si Maria Teresa ni? Yes, ma'am. Ma'am, nagtanaw ka sa atong Subo News Live karon? Yes, ma'am. Nakita ko nimo? Oh, nakita kita, ma'am. Guwapa ko, ma'am. Yes, of course. Gabla ka, ma'am. Ma'am, si board member Shimura din gikan sa provincial capital. Taga-asa gani ka, ma'am? Natilan, ma'am. Okay, natin. Nibutar man ka sa online voting na to pagpasigarbo, ma'am, no? Yes, ma'am. Congratulations, ma'am. Nidaog ka og Realme nga tablet. Gikan sa provincial capital kang Governor Gwen Garcia. Thank you, ma'am. Okay. Ma'am, magpaabot lang ta sa text kung unsaon ni pag-claim ug sa pagkakaroon ma'am palihog ko og share sa Sugbo News Live nato, ma'am, ha? Yes, ma'am. Okay, daghan kayong salamat. Salamat. Congratulations. Katapusang tulo ka ngalan board. Ani ang sunod winner in 3, 2, 1. Tristan Kenneth Lara. Lara, kini apeliduha naga man eh. Na ako'y amigo nga taga Naga, Lara. Atong i-check kung The number you have dialed is either unattended or ikaduhang tawag na to. Doon na nalay tulo. The number you have dialed is either unattended or last call. The number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Another name. Please try. In 3, 2, 1. Angel Tugbong. Or Angel Tugbong. Atong susihon kung iya bang matubag ang tawag nato. And hopefully nagtanaw siya. Hello, ma'am. Mayang gabi. Hello? Hello? Mayang gabi. Yes. Si Ma'am Angel ni? Yes, ma'am. Nagtanaw ka ron sa tong Sugbo News Live, ma'am? Yes. Ma'am, nibutar ka sa atong online voting sa Pasigarbo sa Sugbo? Yes, ma'am. Yes, board. Taga-asa gani ka, ma'am? Asturias. Asturias. Ma'am, congratulations. Nidaog ka sa atong Realme tablet. Ma'am, palihog kong share sa atong Sugbo News Live, ha? Huwata lang palihog ang text gikan sa provincial capital unsaon pag-claim sa imong tablet. So, daghan kayong salamat ug maayong gabi. Maayong gabi. Thank you, thank you. Okay, congratulations. 2 more names. Duha na lang board, ha? Aniya ang lying winner in 3, 2, 1. Duha na lang ni nabilin. Josephine Sanchez. Oy, Pakwin Naga. Nega, ingon siya, di man na raffle inyo, oy. Hala, unsay day raffle sa inyo, Pakwin? Kaklaro ini. Wa ni trampas, oy, naunsa ka man. Kining atong gibuhat, klaro kay na, electronic raffle kining atong gibuhat, ha? Ang anyo, imong gusto katong kinaraan nga tambiulo? Wa na to, oy. So, hello? Hello, ma'am. Mayang gabi. Gabi. Si Ma'am Josephine, ni? Oo. Ma'am, nagtanaw ka sa tong Sugbo News Live? Wala, karon. Okay, ma'am, nibutar ka sa atong voting online sa Pasigarbo sa Sugbo? Oo, ma'am. Okay, nibutar man ka, ma'am. Congratulations. Kay nidaog ka sa atong Realme tablet. Taga-asa gani ka, ma'am? Thank you.
Milanilia. Ming Lanilla. Okay, congratulations, ma'am. Gikan ni sa provincial capital nya paabuta lang palihog ang text kung unsaon pag-claim ang imuhang tablet. Thank you. Ma'am, palihog og tan-aw sa Sugbo News Live and palihog og share. Okay, Ma'am, thank you. sige, kayo. salamat. Salamat, congratulations. Katapusan board. Ikapitong winner in 3, 2, 1. Atong klarohon ha. Electronic raffle ning ato. Geraldine Marikit. Tanaw na to. Electronic raffle ni dili na itong karaang tabyolo. Kinasa Pakwin Nega. Mata na sir. Niya natas bagong panahon sir. Huwag kang nega. Bag-o na ning atong estilo karon, electronic. Ha? So kamo dihang mga nagduda, hala. Duda lang mo kay kini klaro kay na makita man ninyo. And we are global. Tataw kay ning atong gibuhat limpyo gani wa ni trampas. Ha? Ambot ngano sa tanang tao nga nagtan-aw ron siya ra sang usa mo'y nagnega kayo. Nega manggod. This is electronic raffle. Computer maoy nagpadagan niini. Dili kamot. Wag gyapon. Ikaduha na ni no? Ikaduhang tawag. Okay. Katapusang or ikapito nga tablet. But this is a total of 14 tablets. Hala. Hello, ma'am. May gabi. Hello, yes, Tiffany. Si Ma'am Geraldine eh? Yes, ma'am. Ay, ma'am, si board member Shimura ni ma'am from Provincial Capitol. Ma'am, nitanong Yes, ka sa ma'am. itong Pasigarbo last August 28? Yes, ma'am. Nibutar ka sa itong Online. online voting, ma'am? Yes, ma'am. Congratulations, ma'am. Nidaog ka sa atong Realme nga tablet. Wow! Ang gikan Sure. Yung katoo. Wow. Okay, ma'am, gikan sa Provincial Capitol kang Governor Gwen and Yes, ma'am. ato lang paabuton ma'am ang text kung unsaon ni pag-claim ang imuhang tablet, ma'am. Yes, ma'am. Kanang, hello ka lang. Taga-asa gani ka, ma'am? Pagkuan. Tagalapulapo, ma'am. Pero ang akong husband is Kamdan Bantayan. Okay. Sa Gamaya, oh. Si board member Shimura dahil ni ma'am. Yes, ma'am. Ang wife ni Kuan, Mayor Shimura. San Shimura. Kailangan ko. Congratulations, pagkaswerte. Okay, Lagi mapalihog mo. kong share sa atong Sugbo News Live karon, ma'am, ha? Sige, ma'am. Thank you. Okay, Nag-live din mo sa winners, ma'am? Nag-draw, raffle draw. Okay. Sige, wala ko. Wala ko kakuhan kayo na. Sige, thank you. Sugbo News Live. Sige, daghan kang salamat. Salamat, board member. Okay, congratulations to the winner. Salamat, Board Carry. Salamat. Kana, tawag ito, dili ito robot ang mitubag. Ni ay gikan ni Divine Kangke. Ingon siya, wa na manipag-asa ang naa sa babaw nga mga numero, oy. Nagsunod naman ning numero nga gipangtawag. Hala, wa ka kyafe, ma'am, Divine. Naunsa ka nga computer man mao'y nagpadagan ni atong raffle. Ha, dili man ni katong kinaraan. Bag-o na ta, ma'am, ha? Okay. Ari kita sa laing 7 ka tablets. There. Kining adunay mga negative comments, nasayop yun mo sa inyong pagtuo. Ha? Kaya ang kining atong gihimong raffle karon electronic kini. O di gyud na siya malalis. O nya klaro kayo, matubag ang tingog sa winners mismo inyong mabati. Di ba? So, ayaw mong duda. O niya, among ipahibaw. Among ipahibaw sa atong mga viewers nga kini, raffle draw, kami ang muhatag og ganti ang Kapitolyo. Why gipangayuan nga anything in return? Except mangayo mi sa inyong proof of identification
inig-contact namo. Di may mangayo og kwarta. Load, di may mangayo ana. Ha? So kung doon ay mo contact ninyo, ngalain, nya mangayo og kwarta og load, dili na gikan sa Kapitol. Okay? Oh, scam na siya, mo'y tawag ana. So, we now proceed to the additional 7 tablets. Ang atong gihangyo si Board Member Red Duterte pagbunot sa mga ngalan. Laing 7 ka tablets. Board Member Red, o kamo din hang mga madudahon, tanawa yun ning atong proceeding hangtod mahumanta. Huwag yun ni trampas. Okay, ani ang laing winner in 3, 2, 1. Og Kayla Amor. Okay, Kayla Amor. Dili ni siya paryente ni Amor Sarmiento sa Kapitol. Hala. Hello? Hello, may gabi. Hello? Hello, may gabi. Si Kayla ni. Hello, si Board Member Duterte ni sa Cebu Provincial Government. Nagtanaw ka sa Subo News karon? Nagtanaw ko ganina pero nakagila ka ako karon. Okay ra, pero naka-vote ka sa Pasigarbo sa Sugbo kadto pag August 28? Yes, sir. Tungod naka-vote ka, congratulations kay ikay usa sa mananaog sa usa ka Realme na tablet. Congratulations on ya. Taga-asa ta? Taga Compostela, Cebu. Oy, okay, 5th District yun. Si Board Member Red and Duterte. Mo text lang mi ha kung unsa ka mag-claim sa imong prize. Okay, sir. Okay. Thank you. Thank you. Congratulations. Okay. Thank you. Salamat. Ang lain nga winner karon in 3, 2, 1. Tanaw, nagdagan ang mga ano, naskilido, kaklaro ana. Random pagpadagan sa atong computer. Dalin Carmeli Muela. So kamo nagtanaw karon din ha, makita sa inyong screen, garing left side of the screen, makita ninyo na nagdagan nga mga ngalan. Computer niya, pag-una ning pamaagi karon sa raffle draw. Hello? Hello, may gabi. May gabi. May gabi. Si Dalin ni? May gabi diha si Board Member Duterte ni sa Cebu Provincial Government. Nagtanaw ka sa Subo News karon? Nagtanaw. Okay. Naka-vote ka sa Pasigarbo? Yes, sir. Okay, congratulations. Ikay usa sa mananaog sa atong usa ka Realme na tablet. Congratulations. Thank you. Taga-asa ta? Taga Katmon. Uy. 5th District di ay. Congratulations. So, i-contact lang ka namo ha kung unsa ang mag-claim sa imong prize. Sige, sir. Okay, congratulations. Sige, Amping. Congrats. Bye-bye. Okay. Harus ang 5th District. Another name in 3, 2, 1. Tanawa o, nainangan mao, nagdagan na diha o. Random na ha. Okay, Keishin Arnado. O niya, si Divine Kangki may comment. Ingon siya, kaabtik ba nila mo basa og comment? Oy, of course, ni comment ko ka. Di basahon? Hala, comment pa. Divine, gusto ka mastaring kanunay? Sige, comment. Comment pa more. Hello, may gabi. Hello? Hello, may gabi. No. Hello, may gabi diha. Si Keishin ni? Si Board Member Duterte di ay ni sa Kapitol. Nagtanaw ka sa Subo News karon? Wala. Okay ra, pero naka-vote ka sa Pasigarbo? Tungod nakabotar ka sa Pasigarbo, congratulations kay ikay usa sa mananaog sa usa ka Realme na tablet. Nakadaog ka og usa ka Realme na tablet gikan sa Capitol, gikan ni Governor Gwen Garcia. Hello.
Hello? Congratulations, nakadaog ka og usa ka Realme na tablet gikan sa Kapitolyo. Nakabot ka to. Nakabot. Ba ikaw do nakadaog. Sure, ne? Hello? Hello? Yes. Nakabutar mo sa Pasigarbo? Yes. Okay, tungod kay nakabutar ka, usa ka sa winners sa usa ka Realme na tablet gikan sa Capitol. Seryoso? Oh, serious. Taga-asa ka? Taga-uling. Taga-asa? Taga-naga? Taga-uling. Okay, sige. Mo contact lang nimo, mo text ko unsa ang pag-claim sa imong premyo ha? Sige. Salamat kayo. Okay, palihog ko og tan-aw sa Sugbo News karon, palihog ko og share sa post sa atong live karon. Sugbo News. Sa Sugbo News. Facebook page. Sa Facebook. Sa Facebook, Sugbo News. Palihog lang ko og share sa post. Salamat. Sugbo News lagi. Mahibo bagtauran na to siya hearing aid. Sige, salamat. Congratulations. Okay, next name in 3, 2, 1. C. Enriquez Jessa. Jessa Enriquez. So doon na ikon mutubag ni ikaupat na ni siya. So far 7, 8, 9, 10 nanatay napulo ka winner sa tablets. Okay. Atong klaruhon ha. Ang Kapitolyo Regyo. Hello, may gabi eh. Sisa ni. Si Jessa ni Enriquez. Naman. Sir, si Board Member Duterte ni sa Capitol, nagtanaw ka ron sa Sugbo News? Saan ni kuya? Sa Capitol ni, si Jesse Enriquez ni? Nga naman. Sabay na mutanan ako, ni butar ka atong pagpasigarbo sa Sugbo? Sa Pasigarbo. Ni butar, tungod kay ni butar ka, congratulations, usa ka sa mananaog sa usa ka Realme na tablet. Gikan sa Capitol ni Governor Gwen. Hello? Yes, hello? Yeah, si Jess Enriquez ni? Yes, sir. Yes, natanaw ka ron sa Sugbo News? Wala? Sugbo News, wala na pa bilag. Okay. Pero naka-vote ka sa Pasigarbo? Yes, oo, nag-vote. So since naka-vote ka, congratulations. Usa ka sa mananaog sa usa ka tablet na Realme gikan ni Governor Gwen sa Capitol. Alright. Wow. Thank you. Congratulations on taga-asa ta? City of Naga, actually. Okay, congratulations on please lang ko og adto sa Sugbo News na page o na share sa among live na stream karon onya mo text lang mi kung unsa ang pag-claim sa prize ha. Sige. Okay, thank you. Congratulations. Okay, congratulations. Another name in 3, 2, 1. Na mga numero na sa taas, tanawa ragod na. Maun lang na napilin. Ha? Jim Marie Abenido. Ito ay asterisk nga na 1806 nagpasabot nga mauna na nahabilin nga mga ngalan nga atong i-raffle. Onya, wa yun ni trampas. Klaro kayo, limpyo gini. Kini ang labing limpyo nga raffle draw. Kay electronic man eh. Onya, nakadaog na gani, di na sa to sila mabalik. Ang ilang ngalan o numero, di na yun mabalik. Kausar yun sila makadaog. Okay. Ikaduhang tawag.
O niya atong balikon ha. Nga doon na gani manawag ninyo din ha kay doon na gani manawag ninyo din ha mangayo og kwarta or load. O niya moingon nga taga Kapitol ayaw mong tuon kay scam kana. Kinahanglan doon na gyud proof of identification inig contact namo ninyo. Okay? Katapusan na ning tawag. Katapusan na ning tawag. Wala na. Okay, another name. In 3, 2, 1. Og ang ngalan, taraon, nagdagan ang mga ngalan, oh. Nay. Hilary Faith Otero. Hilary Faith Otero. Kinaapelido ha, kamotes man eh. Oh. Among ipasabot ha. Ang uban god karon nang reklamo sila, ni comment sila, nga wa kuno sila signal. O, wa sila pahibaw, og uban pa. Sayo ko kay days before, weeks before, amo na nang gipahibaw, gibalik-balik nga karong adlaw, karong gabi. Hello, may gabi Balik lang ko ana ron. May gabi May gabi po. Si Hilary Otero ni? Yes po. Oh, si board member Duterte ni from the provincial capital. Nitanaw ka sa Subo News karon? Ansa? Nag-watch ka sa Subo News karon? Wala ra ba kay na ako gikuan. Okay ra pero naka-vote ka sa Pasigarbo? Oo. So since debutar ka, usa ka sa among mananaog na usa ka buok Realme na tablet gikan sa provincial government ni Governor Gwen Garcia. Wow. Oh, congratulations. Taga-asa ta? Ha? Taga-asa ta, ma'am? Taga Camotes, sir. Asa na LGU sa Camotes? Poro. Congratulations si board member Duterte di ay ni inyong board member o niya mo chat lang mi ha kung kanos aninyo po di i-claim. Yes po, yes sir. Sige, congratulations, Amping. Okay. Thank you. Salamat kayo. Ika-unom. In 3, 2, 1. Ang ngalan, Darlene Pontines. Yes, si Paquin Nega mi text o mingon nga mi comment. Ingon, congratulations and I am sorry. Ni sorry siya, nangayo siya sorry kay primero nagduda siya sa atong raffle draw. Ayaw mong duda lagi. Kay electronic kini. Anyway, salamat Paquin nga nagsorry ka. Niya. Nailay ngalan? Wala. Kadtong mingon nga wa sila signal, di sila ka-appeal. Sorry gyud kaayo ninyo sir or ma'am. Kay gipahibaw na biya ni namo nga karong gabi una niining taknaa sa alas 6 pagsugod. May gabi. Hello. Hi sir, good evening sir. Good evening. Si Ma'am Darlene ni. Yes sir. Nagtanaw ko sa Subo News karon? Yes sir, nagtanaw ko sir. Congratulations, ikay usa sa mananaog sa atong usa ka Realme na tablet. Yes sir, thank you so much sir. Taga-asa ta ma'am? Taga Minglanilla sir. Okay, congratulations. Unya mo contact lang ninyo kung unsaon pag-claim sa inyong premyo ha. Okay sir, okay. Thank you so much Thank you, sir. Congratulations, Amping. Thank you. Okay, salamat. Thank you, sir. Katapos ang ngalan board, ikapitong winner, aron maka-14 na tanan in 3, 2, 1. Denise Sabanal. Adunay uban nga may comment karon sa Sugbo News. Ilang cellphone numbers, ilang pagani nga gibutang, dili na ma-appeal sa atong raffle draw. Hello, may gabi Hello. Si Denise ni Sabanal?
Denise? Si Denise ni? Yes. Nagtanaw ka ron sa Sugbo News? Sa? Nagtanaw ka karon sa Sugbo News sa live? Wala. Pero bakit nag-research? Okay, pero nakabutar ka pagpasigarbo. Yes. Okay, since nakabutar ka, usa ka sa mananaog sa usa ka Realme na tablet. Congratulations. Yeah. Okay. Oh, congratulations. Onya, taga-asa ta, ma'am? Taga-Malboal. Moalboal. Okay, congratulations. Onya, mo contact lang niya may ha kung unsa ang pa-claim sa imong premyo. Mo text lang mi. Sige. Salamat. Congratulations. Thank you. Congratulations. Salamat. Salamat, Board Member Red. Thank you. Salamat. Okay, sa dili pa ang atong napo ka laptops. Doon na tayo tanawon karon. We would like to thank our sponsor, L98 Brokerage and Logistics Incorporated. We would like to thank our sponsor, Cebu Far Eastern Drug Incorporated. Okay, ato lang balikon ha sa makadiyot ang mechanics sa atong voting, online voting. Niadtong miaging Agosto 28. Number 1, mubutar sa duha ka sets. Matag set of voting adunay 25 ka contingents nga ilang butaran. Number 2, mubutar og 5 ka contingents matag set. Number 3, ang ikatulo nga qualifier mao ni kinahanglan nga usa sa inyong gibutaran mao ang grand champion nga mao ang Kabkaban Festival sa Dakbayan sa Karkar. Klaro? Okay, klaro. Napulo ka laptops. Ang unang 5 pagabunuto ni board member Mike Villamor. Board, palihog ta. But this is a total of 10 laptops, ha? Okay. Ang unang laptop. In 3, 2, 1. Ra? Ay, nagdagan o, mga ngano. Jessil Hilbuela. Jessil Hilbuela. Hinaot nga nagtanaw. Kamo nagtanaw diha palihog, share our live streaming sa pagkakaroon sa Sugbo News. Palihog. Atong susihon kung ana ba si Jessil. Hello. Okay. Nagka-thrilling ang atong raffle draw kay human ra ba ining napo ka laptops kadto ng 5 ka TV sets. 5 ka TV sets. Nya human sa 5 ka TV sets, ayay. Ani ang laingalan. In 3, 2, ay kaduha pa to. Oh. Ang major prize is the Toyota. Please try again. Toyota Hilux ang major prize. Ikatulo na ning tawag ha ngadto kang Jessil. Kung wala gani, then we'll have another name. Okay. Marag wala na no. Katapusan na ni ha. The subscriber cannot be reached. Laingalan na board in 3, 2, 1. Jadeline Onglao or Jadeline Onglao. Hinaot nga nagtanaw karon. So, naa sa ibabaw 1,801 names left. Mga palay atong i-draw karon. But hello, may gabi eh.
Hello? Hello? Hello, may gabi si Jadeline Unglaw ni. Yes, sir. Okay, nagtanaw ka karon sa Sugbo News Live. Actually, sir, yes. Hello? Hello, sir? Nagtanaw ka karon sa Sugbo News Live. Yes, sir. Nakabutar ka atong Pasigarbo sa Sugbo? Oh. Okay, tungod ni ana nakadaog ka sa raffle no karong adlaw, karong gabi na og usa ka laptop. Oh, thank you. Nalipay ka? Oh. Tagadiin ka, ma'am. Taga-asa ka, ma'am? Taga-Barili. Taga-Barili ka, ma'am? Okay. So, ma'am, congratulations, no? Sa imo nga daogan nga usa ka Acer laptop. Palihog kog share sa Sugbo News Live, ma'am. Gikan ni siya sa Kapitolyo kang Governor Gwen Garcia. Okay, Okay. Una na ay manawag nimo, ma'am, or text para unsaon nimo pag-claim. Again, congratulations. Daghang salamat. Okay, salamat. Ikaduhang mananaog board in 3, 2, 1. And the name is Isaac Luke Aliego. Share and follow our live streaming karon palihog. Okay, palihog kog share and follow ha sa atong Facebook Live. Isaac Luke Aliego. Tubaga palihog, Isaac Luke. Hinaot nga nagtanaw ka sa atong Facebook Live sa Sugbo News. The subscriber cannot be reached. Sayang. Okay, second attempt na to ha. Second attempt. Atong ipahibaw ha. The subscriber cannot be reached. Wala. Please Ikatulong try kayo. again. Katapusan natong attempt. Pagtawag kang Isaac. Hello, may gabi. May gabi, sir. May gabi si Isaac Luke Aliego, ne? Yes, sir. Sir, Oy. speaking, sir. Nagtanaw ka karon sa Sugbo News Live. Hello? Hello, sir? Nagtanaw ka karon sa Sugbo News Live. Oh, ganyan, sir. Karon kay nawala, sir. Nawala ang signal. Okay, pero nakabutar ka atong Pasigarbo sa Sugbo. Yes, sir. That's correct, sir. Okay, nag-share na ka? Nag-share ka karon. So tungod niya na, sir, nakadaog ka sa atong raffle draw karong gabi una og usa ka Acer laptop gikan sa probinsya sa Wow. Sugbo kang Governor Gwen Garcia. Taga-asa ka, sir, Isaac? Kaya, sir. Taga-asa ka, sir? Hello? Hello, sir. Anyway, naay manawag nimo, sir, ha? I-confirm nga o unsaon nimo pag-claim sa imong laptop Acer. Dahang salamat ug maayong gabi. Okay? Okay. Padayon ta. Another name. In 3, 2, 1. Ang ngalan Jan Ninia Marie Artizuela. Onya kining uban ba nga nag-comment karon sa live nato? Herm Zitro, April Joy Aliganga, Comeros Coley Vincent, Pearl Jelly Bagyo. Hello, mayang gabi. Hello, mayang gabi. Hello? Hello, mayang gabi si Jan Ninia Marie kani? Hello? Hello, mayang gabi. Hello, mayang gabi si Jan Ninia kani? Ha? Mayang gabi si Jan Ninia kani? Kinsa ni palihog? Galing niya. Okay. Nagtanaw ka karon sa Sugbo News Live? Oh. So nakakita ka na mo karong gabi una?
basketball court. Ah, okay. Nibutar ka sa ato ang Pasigarbo sa Sugbo? Oh. Okay. Tuod kay nibutar ka, naatay raffle karong gabi una og ikaw ang nakadaog sa usa ka laptop Acer. Oh my God. Seryoso? Tagadiin ka dyan, Ninya. Taga Sambuan. Oy, taga Sambuan. Congratulations ha. Gikan kini sa probinsya sa Sugbo kang Governor Gwen Garcia. Oh, Ma'am, salamat. unsa may naadiya sa basketball court karon sa Sambuan? Kanang liga. Oh, sa Liga. Okay, congratulations ma'am ha. Naay manawag ninyo karon or unya or ugma para tuluan ka kung saan pag-claim. Palihog ko og share sa ato ang Sugbo News live sa Facebook Live. Sir. Okay, thank you. Salamat, sir. Congratulations. Sunod. In 3, 2, 1. Kini sila nagpada sa ilang ngalan, numero pagani. Andrea Lane Santilla. Oh. Uy, kadaghan og numero. Ha? Adi, international na 6'3". Kanang 6'3", 9 na siya. Andrea Lane Santilla. Zero 9 man na. 385. So Okay. it is 0970 385 5828. Okay, ni-ring na. Oh. Hello, may gabi. Hello? Hello, may gabi. Si Andrea Lynn Santilla. Oo naman. Okay. Nagtanaw ka karon og Sugbo News live sa Facebook? Wala. Wala. Pero nimbutar ka ato ang Pasigarbo sa Sugbo? Okay. Tungod ni ana naatay raffle karong gabi una og nakadaog ka og usa ka laptop Acer. Hello? Hello? Nakadaog ka og Acer laptop, Andrea. Oo. Taga-asa ka? Hello, taga-asa ka karon? Taga-Bantayan. Oy, taga-Bantayan. Ako day si board member Mike Villamor, nakadaog ka usab og usa ka Acer laptop gikan sa probinsya sa Sugbo kang Governor Gwen Garcia. At the claim, sir. Okay, ma'am, naay mutawag nimo para tudluan ka unsaon pag-claim, okay? Okay. Okay. Okay, sir. Pila imong edad, ma'am? 15. Estudyante pa ka? Student, sir, yes. Okay. Congratulations ha. Naa kay bagong Acer laptop gikan sa probinsya sa Sugbo. Congratulations, ma'am. Okay. Thank you. Okay, salamat. Magamit kayo na sa tinunan. Okay. Last name. Okay. 3, 2, 1. Oh, nanagdagan, mga ngalan, numero. Neil Jason Nogra. Unya, sa ato pa nagpasabot, nga doon na nalantay 1,797 names nga to be raffled off tonight. Amo na ha, klaro kayo na. Unya, kini silang nagpadaro ni mga comment. The number you have dialed is either unattended or out. Ilang mga ngalan, pa ilang number, kay ganahan sila mga appeal sa voting, wala in town tayo voting, ni aturang Agosto 28. The number you have dialed is either unattended. Okay, last attempt na to ha. Ni ay April Kanunayon. Kanunay yung ka magtanaw. The number you have April, dialed is either unattended or out of coverage Pearl area. Jelly Please Bagyo. try your... Wala na. Last name. 3, 2, 1. Wala tayo voting karon haman naman ang Pasigarbo. Catherine Hermosilia Paradela. So we have 1,796 names left. Aron mao'y atong i-raffle karong gabi na. Uy, kasayang. Naputol? Or low bat? O sa ba? Okay, kuan. Sige.
Uy, ikaduha. Ikaduha na to ha. Ikatulong tawag na karon. Awa gyud. Wala. Sayang. Okay. Third attempt na to, no? Wala. Kuha taglaing ngalan. 3, 2, 1. Ang ngalan mao si Rene Jean Hoylar. Rene Jean Hoylar. Vincent Vincent Rituya Luna. Ni-comment siya. Hello, may gabi. Hello, may gabi. May gabi. Si Rene Jean eh? Speaking. Hello? Si Rene Jean eh, Rene Jean. Okay, may gabi. Nagtanaw ka karon sa Facebook Live sa Sugbo News? Nagtanaw. Okay, congratulations ha. Dibutar ka atong Pasigarbo sa Thank you. Sugbo. Dibutar. Okay, tungod ni Ana, naatay raffle. Okay. Kibaw ka unsa imong nadagaan karong gabi una? Laptop. Okay, congratulations ha. Taga-diin man ka, Rene Jean? Alam mo nga, pero province sa Sambuan. Taga Sambuan. Congratulations ha, Rene Jean. Gikan kini siya sa Kapitolyo kang Governor Gwen Garcia. Thank you. Okay, so wata lang ha na ay manawag nimo para tudluan ka unsaon nimo pag-claim imong premyo. Okay, thank you. Congratulations, may gabi. Miingon si Vincent Rituya Luna. Wa may klaro ang guidelines sa voting. Basi karon pa ka ni kamata, sir, akong ipahibaw. Basi karon pa ka mata. Mubutar katong atong Agosto 28 nag-online voting ta, sir. Dili karon. Unya, mibutar ang mga tao sa duha ka sets. Matag set sa voting, adunay 25 ka contingents nga ilang gibutaran. Ikaduha, mubutar og 5 ka contingents matag set. Ikatulo, nga qualifier, nga kinahanglan usa sa inyong gibutaran niadtong Agosto 28, mao ang Kabkaban Festival sa Karkar nga mao'y Grand Champion. Okay? So, klaro na. Manang seleksyon, manatanan. Karon nag-raffle na lang ta. Mao ni mga ngalan diha sa ibabaw, di ba? Ato man nakita dito. Karon ang katapusang 5 ka laptops. Atong dapay. Nitubag si Vincent Rituya Luna. Mibutar man unta ako sa Karkar pero wa may akong name sa lista. Sa ato pa, sa usara ka qualifier, ang duha ka kalagda, wa nimo matuman. Mao na klaro. Klaro ba? Mao nya labot pa, ongoing pa ang atong pagbutar karon. Pila ka ngalan gani? 1,000 plus pa man diha. Atong gihangyon si board member Junkie Uwano pag bunot sa katapusang 5 ka laptops kay total of 10 laptops man eh. Acer, laliman gana, nindot kayo nga brand, Laser, okay, Acer. Una ngalan, in 3, 2, 1. Para ang ngalan tayo, nagdagan mga ngalan diya, skilid, klaro na. Alduin Montecalvo, atong tanawon. We have 1,794 names nga nahabilin aron atong i-raffle. At Hello. Mayong gabi. Mayong gabi. Dwayne, nagtanaw ka karon sa Sugbo News Live? Pero wala lagi po ng internet. Okay, pero dibutar ka atong Pasigarbo online voting atong niaging buwan pag Agosto 28. Nibutar ko. Tungod ni ana, ikaw usa sa mananaog sa usa ka brand new laptop, Acer laptop gikan sa taga-asa ka, Dwayne? Taga-lungsod sa Hinatilan. Congratulations ha. Unya nalang niya mo tawag nimo, Dwayne, unsaon nimo pag-claim ani imong brand new laptop na Acer?
Okay, sir. Salamat kaayo. Unya kung makapanahon pag yung Godwin, tanaw sad og Sugbo News Live karon ug i-share pag yun. Sige. Wala problema, sir. Daghang salamat, Win. Congratulations. Sige. Okay. May gabi. Laingan board. Laingalan in 3, 2, 1. Laptop. Suzette Abelio. O niya, doon ay may comment sa diri, laingalan, ingon siya, sige lang mo 1,000 plus, 1 to 100 na saboy. Hala. Kaya niya nga naa sa 1 to 100, ano kibaw siya? Kibaw sila. Mayong gabi. Si Suzette Abelio ni? Yes, sir. Ma'am, mayong gabi si board member John Kiwano nino sa Cebu Provincial Government. Okay. At taga-asa ka, ma'am? Taga-Bantayan, sir. Okay. Ma'am, mangutana sad ko, nibutar ka atong pasigarbo sa Sugbo online, atong niaging buwan? Yes, sir. Tungod ana, ma'am, ikay usa sa swerteng mananaog sa usa ka brand new Acer laptop. Gikan sa provincial government courtesy of Governor Gwen Garcia. Thank you, sir. Thank you, Gov. Ma'am, pag-claim day ani, mutawag lang niya nimo, nalimot sa only mo pagkuha ani imong premyo. Sige, sir. Thank you. Daghang salamat, ma'am. Thank you, sir. Okay. Salamat. Please like and share sa atong live karon. Lain nga ngalan, ikatulong mananaog in 3, 2, 1. Okay. Siya mao si John Paul Tria Rodas. So alang niya itong mihangyo nga unta mobile ari sa 1 to 100. Sorry sir ha, kay computer ni ang nagpadagan ining atong raffle draw. Di ta kabuot sa computer. Gusto siya 1 to 100 sa Hello? Mayong gabi. Mayong gabi, sir. Mayong gabi. Si John Paul Tria Rodas ni? Yes, sir. John, mayong gabi. Si board member John Kiwano nino sa Cebu Provincial Government. Mayong gabi, sir. Mangutanda na ta, kung dibutar ka itong pasigarbo sa Sugbo online voting na to atong pagka-Agosto 28? Dibutar, sir. Tanak ko sa page. Tungod ana dyan, no, nakadaog ka usa ka brand new na Acer na laptop. Courtesy of the provincial government. Dyan, taga-asa ka dyan? Sa Consolacion, sir. Uy, sa distrito, pagiday na mo. Swerte ko. Diyan pag-claim din ni imong premyo nun, manalay mo tawag na usa ka representante na to diri sa Cebu Provincial Government nimo. Okay, sir. Okay, sir. Mamaliog yung sad media niya, like and share sad sa atong Sugbo News Live. Sir. Okay, sir. Daghang salamat dyan. Okay, sir. Thank you. Okay, duhan line habilin. Another name in 3, 2, 1. Aniya, nagdaggan mga ngalan mga numero pa. Si Danalay Odilao. Odilao. Igon sa ka ni Boy Odilao. Number you have dialed is incorrect. Your number cannot be completed as dialed. Please check the number and dial again. Ikaduhang tawag. The number you have dialed is incorrect. Your number cannot be completed as dialed. Wag yapon. Hello? Mayong gabi. Mayong gabi. Hello, ma'am. Mayong gabi. Si Danilay Odilao ni? Nagtanaw ko sa live. Okay. Ma'am, usa imong nadagan? Laptop? Sakto. Ma'am, no, mutana ko, nibutar ka itong pasigarbo sa Sugbo atong niaging buwan sa Agosto 28? Oo, ikaduha. Tungod ana, ma'am, no, nakadaog kag usa ka brand new na Acer laptop, a courtesy of the provincial government, ni sa atong pinanggang gobernadora, ni Governor Gwen Garcia. Ma'am, taga-asa ka, ma'am? Talisay. Sige niya, ma'am, pag-claim niya ani imong premyo, mo na lang niya usa ka representante na sa provincial government, mo tawag niya nimo. Okay. Thank you. Daghang salamat, ma'am, and congratulations. Salamat. Katapusan. Thank you. Katapusan,
Mary, no? Okay, katapusan ngalan. Board in 3, 2, 1. Katapusan laptop, ikanapulo. Alang ni Lenny Rose Lisondra. Lisondra. So we have 1,790 names left. Mao pa ni i-raffle na to ron. Among klarohon ha. Only the Capitol, bugtong ang Kapitolyo lamang ang makahatag sa mga ganti ngadto sa mga mananaog. Mangayo ramig proof of identification inig-contact namo sa mga mananaog. Naaga ni dinhay mangayog kwarta, mangayog load, ingon ana ayaw mong tuo kay scam kana. Ha? Dili na sa Kapitolyo or mo mention og ipaagi lang GCash, ayaw. Ha? Only the Capitol. Wa mi pangayoon ang Kapitolyo, wa mi pangayoon kwarta og load og uban pa. GCash, ingon ana wala. Unya, ang amo rang pangayoon proof of identification sa mga mananaog. Ayaw magtuo dayon. Katapusan ning tawag. Wa gani ni mao na ni ha, unta katapusang laptop. Ayay. Kay human ra ba ni ana? Hello? Maayong gabi Good evening. Yes, good evening ma'am. Si Lenny Rose Lisondra ni? Yes po. Ma'am, nagtanaw ka karon sa Sugbo News Live? Yes sir, I'm watching. Hala. Unsa may nadaog nimo ma'am? Laptop na Acer. What? Congratulations ma'am ha. Nya ma'am, nibutar man ka atong pagkapasigarbo sa Sugbo no? Itong niagot ting Agosto 28. Yes sir. Thank you. Nya ma'am, taga-asa man ta ma'am? Yes sir. Taga-asa ta, taga-asa tang lungsod? Asa ka, taga-asa ta na lungsod ma'am or syudad? Sambuan sir. Sambuan. Nya ma'am, mamalihog lang sad ta ma'am ha na pag share og like ani atong Sugbo News na page. And then kung i-claim niya nimo ani ma'am, nalang niya representante. Hello, sir? Ma'am, ini-claim niya nimo sa imong premyo, nalang niya imo contact nimo na representante nato diri sa Cebu Provincial Government. Sa Kapitolyo. Thank you so much. Okay, Salamat. congratulations ma'am. Thank you. Okay, salamat. Congratulations. Salamat, Board Member Jungki. Salamat kayo, Board. Okay. Another break. We would like to thank our sponsor, Limdaki Trading Incorporated. We would like to thank our sponsor, L98 Brokerage and Logistics Incorporated. Board Member Kuya Nick. Mo'y sunod nga mo. Okay, yun na pa ha. Si Orab Ann. Hi Orab or hi Ann nga nagtanaw ron, ni comment siya. Kaming dili makadaog. May ang tagduna sad may madawat nga bisag gamay oy. Allah. Mohatag mi nimoan og masipang pakpak. Pakapinan og pagampo nga sunod tuig makadaog na ka. Bitaw anha, kining ni adin himo gyud ni electronic raffle ba ning ato. Si Kuya Nick Pipito mo bunot sa duha ka ngalan, makadaog sa unang duha ka LG TV set nga 55 inches. Mura nagsinihan, tilong sinihan. Murag sinihan. Kuya Nick. Okay, Murag first name. 55 inches man. Yes. Unang ngalan in 3, 2, 1.
Ano, nagdagan mga ngalan, no? Skillet. O Jezreel Calvo. Calvo, murag mga kalbo dito sa kang board member gyapon, Raymond. Calvo, kana din Calvo Lines, di ba? Oh. Aton tanawon ko ni Abasia nagtanaw ba or sa ba? 1 Murag sag natumong sa natumong ba sa nagbunot sa unang ngalan si Kuya Nick. Ang apelido sa winner Calvo. Wala. Ikaduha. Ikaduhang tawag. Sus, magtanaw kag salida ining Mau TV, murag kag naasinihan, Kuya Nick. Ha, murag naasinihan? Ano gun? 55 Kaduha na inches. O, kana. Hello? Hello, Hello? Israel? Hello, si Israel Calvo ni? Yes. Hello? Hello, si Israel Calvo ni? Yes, sir. Israel, live taron sa Sugbo News. Nagtanaw ka ba? Wala pa, sir. Taga diin. Asa ka ron, Israel? Nasa mainit, sir. Din? Din? Nakasa? Sa mainit Oslob, sir. Mainit Oslob. Maka-video call ka ba, Israel? Yes, sir. Nakay Viber. Favor. Wala. Messenger lang. Israel Calvo? Yes, sir. O sa imo. Maka-video call ka, no? Sir. Unsay pangalan sa imuhang messenger? Jezreel Cosi Calvo. Israel Ponce Calvo. Cose. Israel Ponce Calvo. Ikontak ka na mo, Israel, ha, kay Jezreel Calvo. Jezreel Calvo. Jezreel. Sir. Unsay spelling sa imuhang Ponce? Cose na. Actually, Cose na, sir. C-O-S-E. Ponce, okay. Ana, nakitaan. Okay. Sige, ato lang ning gi-check gud no ha. 5 ni ka TV LG ang brand. 55 inches. Kadiyot lang, Jezreel, ha, kay doon ay nag-message ni mo. Okay lang, sir. Tubaga, Jezreel, tubaga. Ang imuhang messenger. Okay, sir. Human ining 5 ka TV sets, adto na ta sa major prize. Major prize nga mao ang Toyota Hilux. Ayay. Daghan na rong gipangulbaan. Ano yung pagkanda? Palgod. Pasigardo. Ato baga... Jezreel. Sir. Tubaga, kay doon ay nag-message ni mo sa imuhang messenger. Palihog ko og tubag. Na-connecting pa, sir, kay nagtawag manggod. Jezreel, doon ay mutawag ni pagbalik. Okay, among pahibaw pagbalik nga kining ato mga winners. Ang Kapitolyo manawag ninyo, mangayo lang sa inyong proof of identification. Inig contact. Oh yes, nya amo pagyud ni ha, sunod semana i-live pagayod
ang sakining awarding nato paghatag sa mga ganti? Yes, of course. Ang mga winners kinahanglan personally ni agyud sila. Anyway, kontakon ni sila pila ka gikan ugma aron silang tanan present gyud atol sa awarding pagpanghatag sa ilang mga ganti. Kamo din ha nga nakadaog na standby la mo ha onya kining paabuta ang tawag gikan sa Kapitolyo. Onya we will air live sa Sugbo News ang atol sa awarding ceremony. Dili makontak. Hello, Joshua. Sir. Dili mi makasulod sa imuhang messenger. Diri na lang ta sa imuhang, Okay, sir. imuhang cellphone. No? Sige, sir. Okay, Okay. Onya among balikon pagpahibaw nga aduna ta sunod semana aduna kitay awarding ceremony. Mopahibaw rami sa tukma nga adlaw takna nga pagahimuon dinhi sa Capitol Social Hall aron kadtong tanang winners makadawat formally sa ilang ganti. Amo na siya. Oh. Hi, Jisrael. Hi, Jisrael. Jisrael. Bibutar ka ba sa Pasigarbo? Yan tong miaging Agosto 28. Jisrael? Yes, sir. Naibutan ko. Bibutar ka? Oo. Usa ikaw sa mananaog sa 55 inches LG TV. Smart TV. Congratulations, Jisrael. Nag-asa ka, Jisrael? Taga mainit, sir. Oslob, Cebu. Mainit, Oslob, Cebu. Again, congratulations, Jisrael. Okay, thank you. Thank you, sir. Okay, salamat. Bulahan kay siya. Mokontak rata ha. Mokontak kami nimo. Okay. Okay. Sunod board. 3, 2, 1. Okay, ani ay laing winner sa Smart TV. Si Irene Laurel Cabigas. Cabigas, talisay man apelido ha. Ambot lang og. Anyway, we have 1,788 names left. Yamaw na lang i-raffle na to. Hello? Hello, Irene? Hello? Yes, sir. Mayong gabi, Irene. May gabi, sir. Live ta karon sa Sugbo News. Nagtanaw ka ba, nagtanaw Inday? karon. Yes, sir. Nagtanaw karon. Wow. Maka-video call ka ba na mo karon? Ay, dili ba ya, sir? Dili, no? Dili. Wala kay Viber? Wala, sad. Messenger? Naara. Pero kuan naman data ra ko gamit. Okay. Sige lang. Okay. Yun ang signal. Giselle, nagtanaw ka ba sa Sugbo News? Nagtanaw, sir. O sa imong nadagan? Smart TV. Nagtanaw gid ay. Nakita din mo ako ang buhok. Wala. Taga-asa ka, Irene? Taga Carmen, sir. Carmen, Cebu. So, Yes, sir. Irene, usa ikaw sa mananaog sa LG 55 inches Smart TV. Congratulations. Thank you, sir. Congrats. Thank you. Makontak lang nimo ang ato ang taga-Capitol Office para sa pag-claim nimo sa ato ang TV. Okay, sir. Congratulations. Okay, salamat Kuya Nick. Salamat. Thank you. Okay. Tulo ang habilin nga TV atong gihangyo si Board Member Glenn Anthony Soco to draw the last 3 names alang sa makadaog nining katapusang tulo ka TV. Okay. So, aniya in 3, 2, 1.
Na mga na nagdagan o tanawa klaro kay na. Vince Lawrence Carolasan. Okay, atong susihon kung nagtan-aw ba siya karon o makatubag ba siya sa tawag. Katapusang tulo ka TV. Sets. LG ang brand niini. Okay na. Hello? Hello, may gabi. May gabi. Si board member Glenn Soco ni, si Vince Lawrence Carolasan ni. Oh, yes, sir. Nagtala ako sa bunyo, sir. Very good! Kibaw na siya. Kibaw ka na kagod sa imong madagan. Smart TV, sir. Yay! Para ako ana ha, di para imuha. Sir? Para ako aning TV, dili para imuha. Thank you, sir. Na kay video, pwede ka ma-video call, Vince? Oh, sir, sa Messenger. Sige, tawagan ka na mo. Unsa may imong name sa Messenger? Vince Lawrence Ocaña Mosqueda. Vince Ocaña. Vince Lawrence Ocaña Mosqueda, sir. Vince Lawrence Montida. Oh, sir, mapiin lang ko sa page sa Subo News, sir. Oh, sige, sir. Tawagan ka na mo, Vince. Oh, sir, thank you. Steady ka lang. Nibutar man ka niya atong pagpasigarbo sa Sugbo, no? Oh, nakamutay ko, sir. Napuwa akong gibutaran. Gusto lang mo tanaw si Muhulagway, Vince. Steady lang. Sir? Okay na? Tawagan. Okay. Si Jefferson Espanyol may comment. Ingon siya nga, daghan man kayo ng winner sa Sambuan, oy. Yung saon tama na, nga electronic raffle man eh. Ha? Yung saon tama na. O niya, wa ni trampas lagi, sumasakot. Kat na bang magduda ba, madudahon kayo, palihog. Huwag tanga sa inyong hunahuna, kay klaro yun ni kayo ha. Tibuok kalibutan nagtanaw. Nini nga itong electronic raffle nagihimo. Wapan niya ito baga? Okay. Standby lang ha. Kaya anyway, katapusang tulo naman ni ka-TV. Unya dayon, ang kato ng atong Toyota Hilux. Ito baga. Hello? Vince, si Board Soko ni. Palihog mig tubag sa imuhang messenger. Nanawag si Kathy Navarro. Sige. Nagkaanam ka thrilling kay human sa katapusang TV set. Ang pangutana kinsay makadawat sa Yawi sunod simana atol sa atong awarding ceremony. Yawi sa Toyota Hilux. O dana, mana na. Kompleto na na, dili kay ligid lang. Kompleto, brand new Toyota Hilux. Mo labing bulahan yun, no? Ang maka-drive nining maong sakinan. So bintaha yun ang pagsalmot niya tumiaging Agosto 28 sa atong online voting sa Pasigarbo sa Sugbo. Okay? Ato pang gi-contact ron kining ngalan sa winner. Basin og iyang matubag. O niya ato nga atong balik-balikon pagpahibaw dinhi nga ang Kapitulyo lamang ang mangayo og proof of identification sa mga winners. Ha? O niya walay pangayoon nga kwarta, walay pangayoon nga load, nga ipaagig GCash, wala. Ayaw mong tuo. Kung adunay manawag nga mangayog kwarta, mangayog load, kay kana scam, dili na taga-Kapitol. O niya, kadto si Jefferson Espanyol, may comment siya nga giluto kuno ang sa Sambuan kay maoy nagsunod-sunod og kadaog.
Why giluto dinhi? Ha? Kay electronic raffle kining atong gihimo Jefferson. Ha? Why luto dinhi? Di pagkaon daghan. Apan why raffle winner nga giluto dinhi? Palihog lang katong nagduda, ayaw gyud mog duda kay kini mao ang labing credible, labing linis, labing limpyo nga raffle draw nga atong gihimo. Ha? Unya wa na tong kinaraan nga tambyulo o sud sa bowl. Unya di ay taga DILG diri oy. Ha? Provincial Director Ayan Kenneth Lucero mao gyud nagbantay dire. Oh. Oh. Samtang tuod na busog kay mikaon siya apan wa siya magluto. Di man na siya cook. Ah. Sige. Vince. Are you there? Vince. Awan na siya katubag. Vince Lawrence. Yes, sir. Anak ka. Oh. Di man ka makontak sa imong messenger. So, sir, kanang pwede ikaw na, sir, kay daghan mag-book account. Ako lagi Si daghanam. feeling ba? Sa, Daghan ka gitaguan, Vince da. hindi naman Sa may dito imong wala, account. Active, kanang active karon. Vince Lawrence, sir, kanang ang naga sando, sir, nga blow niya, nakaporol nga blow. Yang background kay may brown. Laing kita naaw dire, Vince. Nakapuwa. Kani. Dara. Dara. Ako na ko sa kakao. Murag. Ako na ko sa kakao. Okay na lang ako, sir. Mukontak na mi ha. Ready na. Sige, sir, ako sa okay na. Tubag ka gyud. Okay. Atong balikon, ha, alang sa mga madudahon, kining atong gibuhat gikan pa kagani ng alas 6, mao ni ang labing credible na raffle draw nga atong gibuhat. Electronic. Ha? Yes. Unya sa sunod semana, ipahibaw ra niya namo unsang adlaw o unsang taknaa. Yes. Pizza 19. Attention, winners! Attention, September 19. Na. Ang atong awarding. So you should be personally be present. Na siya. Vince. Hello? Sige, board. Wow, ay tabuni mong naong, Vince. Ay tabuni mong naong. Ayog. Wow, di ka to. Ay tabuni mong naong kay pagkagwapo mo, Vince. Ayog tabuni mong baba. Ay mo. Wow. Unsam na mask na sa inyo? Pwede na walay mask. Kuha lang imong kam. Wait sa magpasa ko headset. Ha? Magpasa ko headset. Atog hayag. Ato tingalig hayag siya. Nakuha ko headset, sir. Ha? Nakuha ko. Tingay to pas bikas bukid. Ay, okay na. Apa? Wa ka. Pahayagi gamay, Vince. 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 Basig nangita siya hayag-hayag. Okay. Vince. Kana. Sir. Okay. Vince. Hello, sir. Wag, gwapuha mo din mo eh. Vince. Okay? Ito, sir. Sir. Vince, tagadiin man ka. Cordova. Yay! Imon District. Taga 6 District. Hello, sir. Nakadaog ka. 6 District, sir. Board member Glenn Soco. Yay! So why pagdapig-dapig ha? Governor Gwen. Tanawas Governor Gwen. Kita ka? Layo ra?
Di kayo klaro, sir. Unsay may kasulti ni Governor Gwen? Thank you kayo, Gov. Kay bisag nakakita ko nimo first nung appear dito pa yung town sa Alcoy kay gamay pa taon ko ani. Then karon diri na pod sa live diri sa Subo News. Buutan gining mga taga 6 district, no? Vince, usa ka sa mananaog sa 55 inches nga LG TV, Smart TV. Pwede na kag magbuntag og YouTube nini. Vince? Thank you, sir. Tawagan ra ka para paibawon ka kung saan pag-claim. Sige, o gusto sir, ka, tiksil lang ko, ako na mo claim ani, ako ana. Sige, sir. Thank you, sir. Contact kami, Vince. Congratulations! Thank you. Thank you for Gov. Salamat. Okay. Ayun na pa, ako na ni basahon na gikan ni Alva Yera. Na timing regyud ng daghan taga-Sambuan ang nakadaog. Ang mismong voting form, why location nakabutang. Name and number ra gipangayo adto nga time. Okay, so manaha mensahe niya. Salamat nga nakasabot. Okay, last na ni, no? Ay kaduha pa? Nga TV, Maria? Tulo man niya. Napay duha, sige. Ang ikaduhang winner in 3, 2, 1. Aniya ang winner si Kyle Vince Bihag. 1,786 names left. Mao na lang atong i-raffle karon. Apan human sa ikatulong TV, ang usa na lang ang Toyota Hilux. Atong okay, atong i-check. Ayay. September 19 ang awarding sa atong mga ganti. So all the winners, kinahanglan. Number you have dialed is incorrect. Tanang winners kila ni amo. Jampong Llanos Campo ni message mag-isoy. Sir, unsay skincare nimo, sir? Hamis man kaayo. Oy, way labot ang lungsod ana, oy. Oy, way labot ang lungsod ana. Ang komentaryo iya lamang sa nagtag-iya sa cellphone o way labot kining istasyon. Wa gyud. Wala. So last na lang ni. Last nga tawag. Okay. Last. 55 inches TV laliman kana. Mura kag nagtan-aw og salida sa sine. Dako man kayo nga TV gud ni. Unya klaro kayo ba? So ang pangutana, kinsay major winner? Mga winners, please be advised that the awarding will be on September 19 at the Capitol Social Hall. Wa gyud. Okay, another name board in 3, 2, 1. Ayay, kinsa pa ni si Carlo Enrique Eguia. 1,785 names na habilin. Mao na lang na atong i-raffle sa katapusang duhat ka TV o ang Toyota Hilux. O kadto nang utana nga pwede ba arita mag-raffle sa 1 to 100? Imposible yun ang mahitabo. Kaya ang electronic raffle inay kinimoy atong saligan. Ikawalo na itong ringing, atong dayalon sa ikaduhang higayon. Nagkaanam hinon kadako ang ganti, nagka-thrilling, no? Oh.
nagkanihit ang mga mutubag. Nanihapon makatigali. Suma sa inyo nakit, ana. Hello? Hello. May gabi. Hello. Good evening. May gabi si Carlo Enrique Igian eh. Oo. Carlo, si board member Glenn Soco ni sa Provincial Capitol. Ah, yes. Good evening, board member. Good evening. May gabi dia, nagtanaw kag Sugbo TV, Sugbo News. Mo online ko karon board member mo pwede pag-abot ako sa boarding house. Sorry kayo. Naa kay Messenger or Yes, Viber. yes, na ako'y messenger board member. Yes, na ako. Si pwede ka na mo kontakon kay live mi karon. Unya og storya ka na mo sa imong Messenger or Viber man lang makadaog ka. Og Okay, sige. unsay pangalan sa imong Messenger account? Kuan board member, Yolak board member. Ha? Unsa to, Carl? Unsay spelling? Spell ko no. Kuan board member kanang letter Y, letter O, space, letter L, letter A, letter K. Wag ako lang gibalik akong name board member. Yolak? Unsay profile picture nimo ni Carl? Kuan board member katong naka orange of t-shirt o naka shades ko akong background is katong dagat nako sa dagat. Okay, nakita na namo, tawagan ka namo karon. Sige. Ako i-on akong messenger. I-message, board member. palihog ha. Palihog, Carl. Thank you. Okay, atong tawagan siya. Mao pa day pag-abot niya. Gikan siya Glakaw. Atong balikon, Pizza 19 ang atong pagpanghatag sa mga ganti. Busa kamong mga winners nga natawag na kaganina, gawas nga pahibawon mo sa inyong, nasayon na mo sa inyong kadaugan, apan pahibawon mo sa pizza og takna nga kinahanglan mo ari mo sa Kapitolyo to personally claim your prizes. Pizza 19. Carl, may gabi dia. Tagadiin mga Carl. Good evening, board member. May gabi dia, Carl. Tagadiin man ka. May gabi sa May gabi, Carl. Kadungog ka na. Uy. Na-drop. Okay. Atong gidaya. Okay, nana. Carl. Good evening, everyone. Kadungog ka na ako, Carl. Hello, yes. Karon clear, board member. May gabi diha, Carl. Kitagadiin man ka, Carl. May gabi sa tanan. May gabi. Tagadiin ka, Carl. Tagadiin ka. Kuan ko, board member, taga Bulacau, Talisay City. Bulacau, Talisay City. Carl, nibutar man ka ni atong pagpasigarbo sa Sugbo. Kadungog ka, nibutar ka ni atong pasigarbo sa Sugbo sa online voting? Yes, board member, ni vote ko online at the same time gitala ako sa actual performance dito sa Abeliana sa City Court Conference. Digtog yung ka sa Abeliana? Yes po, dito board member sa pink area. Sa pink Mayo. beach. Carl, congratulations. Tungod niya na nakadaog ka og 55 inches nga smart LG TV. Salamat board member. Naa si Governor Gwen dire karon. Naa makita nimo? Yes, nakita. Go, salamat go. Good evening go. Congratulations kuno Carl. Mutawag lang mi Carl, mutawag lang ang taga-Capitol nimo para tagaan kag instructions ug unsaon pag-claim. Thank you po. Carl, naipangutana dire ang akong mga kauban. Ang imong address dire. Carl, ang imong address gibutang sa imuhang
Facebook account Profile. is ang address nimo is Davao City. Yes, board member. Ako na siyang kuan, birthplace. Pero nana taga Talisay na gyud ka. Taga Pulato, Talisay City, board member. Unsa nakakadugay diha sa Talisay, Carl? Kuan, since first year high school, 1987. Okay. So congratulations sa Talisay City. Congratulations, Carl. Mo-contact rami nimo. Salamat. Congratulations. Kayo. Thank you, Governor. Thank you, board member. Okay. All right. So ang katapusan nga LGTV in 3, 2, 1. Keyboard. Katapusan na niya nga TV napulo. Jaymar Gabato Cantiveros. Jaymar Gabato Cantiveros. Atong suwayan sa pagtawag. Okay. Kung madaog ni niya, usa na lang kangalan alang sa Toyota Hilux. O niya na nabilin nga 1,784 names. Uy. Sige, aton tawagon sa pagbalik. Kaya ang pangutana, kinsa ang labing bulahan nga Hello? Hello, may gabi. Hello, si Jaymar Gabato Cantiveros, ne? Hello, Jaymar? Hello, Jaymar? Dili ko kadungog nimo. Hello, di mi kadungog nimo, Jaymar. Hello, Jaymar? Jaymar? Jaymar, si board member Glenn Soco ni sa provincial government. Dili kay klaro imo. Pwede nimo basig naka speakerphone ka. Okay, atong tawgon pagbalik si Jaymar. Alang Yes, sa... board. Maklaro. Yes, maklaro na. Jaymar, mas klaro na, no? Jaymar, si board member Glenn Soco ni. Taga-asa man ka, Jaymar? Taga Cordova ko, board. Ay, taga Cordova, 6th District. Oo. So, why nakabutan ko sa imo pag-eleksyon. Salamat kayo, Jaymar. Yes, board. Jaymar, di ame diri karon. Nagtanaw ka og Sugbo News Live? Oo, nagtanaw ko, board. Sige. Kinahanglan ka na mo kontakon sa imuhang messenger account, palihog kog tubag. Oo. Ha? Dunay message request. So tawagan ka na mo aron makita gyud mo ang imong hulagway. Sige, board. Okay. Okay, sige. Atong tawgon siya, ha? Atong tawgon. Again, painomdom sa mga winners. The awarding will be on Monday. Lunes, sunod Lunes, Pizza 19, dinhi sa Capitol Social Hall. But anyway, ang tanang winners, kung takon man sa view sila ugma tingali, aron pahibawon, mahitungod sa ilang pagdawat unya sa mga ganti. So, usan na lang niya. Palihog. Nagtanaw man siya karon live. Palihog, reply Jaymar. Tubaga palihog ang tawag. Kay human ini, ayay, mauna gyud ang major prize nga mao ang Toyota Hilux. Mao na ang pangutana karong gabiuna kung kinsa ang labing bulahan nga makadawat og
Of course, atong pasalamatan pagbalik ang tanan nga may appeal sa online voting. Lakip na kadtong ato sa ubang kanasuran. Ha? Kadtong ubang kanasuran or mga Pinoys nga ato sa ubang nasod nga may gawas nga may saksi, may appeal gyud sa online voting sama sa ato sa Saudi Arabia, sa United Arab Emirates, sa Dubai, sa US, Amerika, sa Singapore, sa Canada, Norway, Taiwan, Australia, Poland, Cyprus ug Indonesia. Daghan pang nasod apan kining 11, kining 11 mao ni mga top-notcher countries nga daghan kay mga Pinoy didto nga nangapil sa atong online voting. Okay. So, kanya again, ato ipahibaw nga doon natay 116,116,000 nga may butar. O niya, 1,854 ang may qualify. Okay. So atong ipaabot si Jaymar nga makatubag sa atong tawag. Okay. O niya, again, labi na niya ito mga late viewers karon. O niya, wa kay makasabot sa mechanics sa atong online voting niadtong Agosto 28. Number 1, mubutar sa duha ka sets. O niya, matag set of voting, adunay 25 ka contingents. Mo na ilang butaran. First, each set. Number 2, mubutar og 5 ka contingents matag set. Og ang ikatulo, nga kinahanglan usa sa inyong gibutaran niadtong Pitsa 28 sa Agosto mao ang Kabkaban Festival sa Karkar nga mao'y grand champion sa atong pasigarbo nining tuiga. Okay. So, gipa-thrilling pag-ayo, gipaigot gayod. Kaya katapusan na lang ning LG TV set 55-inch TV nga madaog, maangkon nining nag-ung-ung ro natong winner nga si Jaymar. Ato lang gi-check ang maong winner, kita mo imitawag niya. Although nagtanaw siya karon. Okay. And again, atong balikon nga doon na tayo total of 50 prizes nining tuiga 50 representing the 50 contingents nga may appeal sa atong pasigarbo sa Sugbo. Hello, may gabi. Okay, nana. Hello, Jaymar. Hello, board. May gabi diha. May gabi po. May gabi sa Tagadiin ka, usba, Jaymar, madungga na mo, tagadiin ka? Taga Cordova ko, board, pero ang nako na aside sa Bantayan Island nagtudlo. So asa magkakaroon? Nakas Bantayan or nakas sa Cordova? Nako sa Badideos na assign. Mo ba? Kanindot diha, Jaymar. No? Jaymar, unsa may mong trabaho diha sa Bantayan? Kuan ako sa Badideos National High School. Nindot, no? So, kapila man ka magulian dito sa Cordova? Kuan lang, kanang nai-okasyon lang kay mahal kay MDT. Pero asa magyud ka butar? Sa Cordova. Cordova? Oo. Nakabutar ko sa imo board pag-election. Nibutar ka ni Governor Gwen? Of course. Number 1 is si Gov. Na si Gov, katanaw karon Jaymar, nagtanaw na to. Ing na kay gusto ipabot. Nakalimanon ako sa kamot ni Gov sa una, sundri siya sa Lawis sa una sa Badideos. Di naagyo dire, live, magkita gyud mo, no? Makita ka niya. Tig na kay gusto masulti. Oo. Ansa? Tig na kay gusto isulti. Salamat kayo, Governor Gwen Garcia. Pabuhi ang Subuanon. Jaymar, nibutar ka sa Pasigarbo sa Sugbo. Oo, nakabutar ko ato dito ko sa cultural gisato sa Badideos. Nibutar ko sa ato kanapo. Okay. Karon usakas mananaog sa usaka 55 inches nga Smart TV LG ang brand. Okay ra na nimo? Salamat kayo. Nya mutawag lang mi
ang kapitulyo mo tawag nimo para taga kag instructions ug unsaon pag-claim. Ha? Sige, salamat kay board. Pwede sa kakoy imong pa-claimon. Ya, agtuod dadon ko lang isbay gamiton ako. Bibitaw. Jmar, mo tawag ra ang kapitulyo nimo. Congratulations ug mabuhi ang Sugbo. Salamat, Jmar. Salamat. Okay, salamat board Glenn. Salamat kayo. Salamat board Glenn. Atong balikon, the awarding will be on September 19, Lunes. Doon na tayo makita sa screen. Ano yan? Would like to thank our sponsor, Unisol. We would like to thank our sponsor, Allied Hospital Supply International Corporation. We would like to thank our sponsor, St. Francis JQM Medical Supplies and Equipment. We would like to thank our sponsor, Limdaki Trading Incorporated. We would like to thank our sponsor, L98 Brokerage and Logistics Incorporated. We would like to thank our sponsor, Cebu Far Eastern Drug Incorporated. Okay, atong balikon ha. Sa dili pa ang pagripa sa ngalan sa makadaog sa Toyota Hilux. We would like to emphasize again. Kay niyan hangtod ron daghan kayo nagpada sa ilang ngalan og ilang mga numero. Ka-thrilling san nga makadaog og Hilux pick-up oy, thrill and excited. O niya kining uban nagpada sa ilang ngalan o numero kay gusto sila nga makuutan or mabunutan ang ilang ngalan. Human na in town oy. Mana ang seleksyon. O niya gani sa inyo nakita kaganina nagdagan man to mga ngalan og mga numero diri sa kilid. Mao na to sila ang qualified online voters. Niadto pa ng Agosto 28.
o wa na ilaing pizza og adlaw nga gitagana alang niya na. So palihog hunong na mo og text or comment or padala sa inyong ngalan og numero. Kay basin bayag ma-scam kamo, ha? Onya, we would like to emphasize again nga ang Kapitulyo, bugtong ang Kapitulyo lamang ang muhatag ninyo sa inyong mga ganti kato nakadaog. Wa tay pangayoon anything in return except nga mangayo rami sa inyong proof of identification aron ni amo present personally sa Lunes Pizza 19 to claim your prizes. Okay? Ay, and atong balikon og tan-aw ra gud to kaganinang Hilux. Namo niya mao gini sura. Kinsay bulahan nga makadaog nini. Okay, and the most ritual showdown winners. Ang napulo ka mga nagunang mananaog sa Pasigarbo sa Sugbo. Okay, ang gipaabot sa tanan, the most awaited moment tonight. Aron mahibaw na nato kinsay winner sa Toyota Hilux og ang mubunot sa ngalan mao gayod si Gobernador Gwen Garcia. Atong gihangyo si Gov Gwen to the stage. Ato sab nga gihangyo si DILG Provincial Director Ayan Kenneth Lucero ug ang tanan nato nga mga board members present. Ayay, mao gyud ni ang labing gikahinaman nga bahin ang pangutana. Kinsay mananaog sa Toyota Hilux? Okay. Sa dili pa niya na aron mo samot ka thrilling. Mao na ni. And we are global. So kamong naa sa ubang kanasuran basin pag kamoy makadaog. Ha? Okay. So, ang winner sa Toyota Hilux in 3, 2, 1. And the name nasa screen is, ayay! May laging nagtanaw ron. Dugayon tanin ay, sige. Oh. Okay. Emilita Pelonio. Atong sosihon. Kung nagtanaw ba siya or naa ba siya, karon Emilita Pelonio. Ayay pagkabulahan kung anaaman o galing Toyota Hilux. Tubaga Emilita. Hala! Hello? Oh, hello? Maayong gabi Oh, kinsa ni? Si Gwen. Hello?
Hello, kinsa ni? Si Gwen lagi. Gwen. Gwen Garcia. Ay, hello! Hi! Hello, Madam Gwen! Hi, Madam Gwen! Ikaw, kinsa man ka? Ako si Emilito Pilonio. Ludok. Taga-diin man ka. Sa El Pardo, Bolhoon, Cebu, Madam Gwen. Bolhoon! Unsa may mong angga? Emily. Emily. Teacher ko diri sa El Pardo National High School, Madam Gwen. Teacher sa El Pardo National High School. Yes, Madam Gwen. Nakaanha ba ako sa una? Oo, anak po niya diri, Madam Gwen, para tagaan minimo og building kay wala na jud may room. Naniguro mo sa inyong sugbusog. Oo, namin sugbusog, Madam Gwen. Pero na jud may sugbusog, makita mo ganis mga maestra, mga tambok pud apel. Okay, ang mudaog sa sugbusog ra ba sa district? Narbay premium gikan sa probinsya. Yes, Madam Gwen. Bitaw, Madam Gwen. Oh, di paning ka Yes. good, ha? Ay, lipay ko nakadungos mo. Napukaw ta ka? Wala, Madam Gwen. Kay naghimo pa man ko og SIP sa among school. Kanang naakay messenger? Kay ganahan kong tanaw sa imong naong. Basig, para mahinumdong ko, nagkita na ta sa una. Oo, nagkita na ta, oy. Nagingay. Mabitaw, kanang tawgon ta kas messenger, ha? Sige, Madam. Gov. Unsa man unsa imong account, imong profile? Emilita Pilonio ra gyud, Gov. Kanang naay kuan sa Simala, Gov. Duwami kabok akong husband. Ako sa ning i-off kay mutawag gyud ko nimo sa messenger para magkita gyud ta face to face. Sige, Gov. Parehas bas klase ba nga face to face na? Bita, sige, Gov. Okay, sige. Okay. Ayay, usa ka magtutudlo sa Bolhoon. Apan ato pang kuntakon. Kuntakon na to. Oy, by the way, ha? Again, the awarding will be on Monday. September 19. Dinhi sa Social Hall. Unsan tak naagog? Hapon na? Hapon. But anyway, ang tanang winners will be notified. Unya atong balikon nga wa gyud lain nga makahatag og ganti kundili ang Kapitolyo lamang. Wa mi pangayoon nga kwarta, way pangayoon nga load, pinagi sa GCash, wala ayaw mong tuo kay mas kamo ni ana. Ang amo ra gyud pangayoon sa Kapitolyo is your proof of identification. Kay anyway, ang tanan nga mga ngalan, sukad pa kaganinang alas 6, naama na sa record na nato. Ha? So, giklaro tani, ato ning giklaro nga ang tanang winners should be personally receive their prizes on Monday. Personal yun sila mo ani. So, mangita untag kahigayonan ang atong mga mananaog nga kung unsay ilang kakulian sa trabaho kausalang good, ha? Kausara kay kausara sa gyud ni mahitabo nga makadawat mo og ganti gikan sa Kapitolyo for your being winners sa atong online voting atol sa Pasigarbo sa Sugbo ni ato miaging Agosto 28. So doon naman gani dagko nga tambungan ninyo, ma'am, sir, kato mga winners, ipadaplin lang una na sa Lunes. Hatagi lang yun, hatagan ilang yun og panahon. Ang Lunes, hapon ta, arita, humag paniudto niya na mo sa Kapitolyo to claim your prizes. Nasayod na sad mo sa mga ganti nga inyong pagadawaton, kay klaro man to kaganina atol sa atong electronic raffle. And again, atong ipasabot din ipagbalik, alang ni adtong hangtod karon ay daghan pa kayo nagpada sa ilang ngalan og numero, hoping nga
ma-appeal sa atong electronic voting. Ato ipasabot in taon nga wa na dugay ra hagbay ra. Niadto pa ng Agosto 28 ang atong online voting, niadto rang adlaw, wa gani na ma-extended og laing adlaw. So, mao ra gyud to nya, mao ra gyud to ni qualify sa atong voting. Nakita man ninyo diri sa atong screen, matagbasa o matagpili sa mga ngalan na aman, magdagan man ang mga ngan o mga numero nila. So mauray to sila, meaning katong mga ngalana, mauray may qualify sa atong electronic raffle. O busa, katong nagduda, wag tangan ang kana. O nya salamat sab kayo Pakwin Nega, kay nangayo kag pasaylo sa una nimong comment, kay nagduda ka. Nagduda man ka, apan eventually nakasabot ra ka, hinaot nga kadto sab si kisatong babay, makasabot. Okay. Lagi tawag dire. Di una ko mo adlib kay basig mahibaw kung sana ni. Again, mayong kadlawon, mayong buntag, mayong udto, mayong hapon, mayong gabi sa nagkadaiya natong kaigsunan nga nakatakatag sa nagkadaiyang bahin sa kalibutan, lain-laing nasod. Din sila ana karon manginabuhi o ana na mamuyo, labi na gyud ng apil sa online voting. Okay, kadiyot lang ha, gamay lang. Gamay lang yun kayo kay nisamot ka thrilling kining atong nasaksihan karong gabi yun. Okay. Ala. Wapa ni siya kay Bao, ha? Wapa. Hi. Way tingog. Tingog, uy, kahilakon man ka diha. Wala ko'y tingog, Madam Gwen. Hi. Kumusta? Kumusta, uy? Ha? Ay, di ko ka... Ay! Naunsa man ka? Nalipay kang kita nako or nailain ni mong nalipayan? Nalipay ko nakakita ni mo, Madam Gwen. Maura yun na imong kalipayan? O dayon niya, nakalimot kong tanaw sa kuan. Unsa? Sa live. Ay. Kay naghimo man kog SIP. Sige sa lang, among basta school. kita na kanako. Ay! Kanang, hello, Madam Emily. Ma'am. Padung ni mo sa, may gabi, kanang, inikpadung ni mo sa Pardo ba? National High School. Unsa may imong sakyan, padung dito? Duol ra man na diri, Gov. Amo So, maglakaw ra ka? Pwede ra pud ko maglakaw din. Usahay ko maalanganin, magmotor ko, Gov. Magmotor. Kung moari ka sa syudad, unsa man po imong sakyan? Magbas. Sakay ka sa bus? Kanang, mungtana ko nimo. Kung pananglit, moari ka sa syudad, unya, ang imong sakyan, ang Toyota Hilux, unya, nga bag-o, kay para imo na gina masakyan, padung baka ron sa Pardo, National High School, or padung baka nga rin sa syudad. Manang, mungtana pagay ko. Pananglit lang ba? Unsa man imong bation? Hala, Gov, oy. Ganang. Nangutana ragay ko. Pananglit lang. Pananglit. Layo raman jud kayo na sa amo ang mga kuan, Gov, kanang pangandoy na namo, pero kabalok ko nga layo ra jud kay namo nga makabot. Kanang, lain ko pangutana, ni unsa toy festival sa Bolhoon? Walo festival. Wala de. Well, Nya nibutar ka adtong sa Pasigarbo? Kaayo, go. Butar gid ka. Nya kita ka nako. Oo, kita kaayo. Kung naa pa lang unta mi ato, go,
Daghan kami estudyante ato nga ni Apil Gov. Oh, nindot sad kaayo gyud ang inyong sayaw, ang performance. Congratulations ninyo. Ha? Mga bata to sa El Pardo National High School, Gov. Ah, mao ba? ang kasagaran Timing nga nato, gyud di ay no. Gikan gyud Pardo National High School. Unya ang midaog tangtang man. Data. Kadungog ka nako? Kadungog pa ka nako or na-freeze man ka? Nabalik na ka? Na, Emmanuel, napakay-load. Hoy, napa ni load? Oh, klaro, nawa naman. Nakay wifi diha. Oh, Emelita. Wala, Gov. Sige Mobile na lang. na ni Gov. Kanindot palandungo no nga ang mga nanayaw di ay sa Bulho Festival gikan sa asa to Emily? El Pardo National High School. Unya. Tagaan mig letter. Oh, congratulations gid ninyo. Punaan pa nang kuglain congratulations kay ang nidaog karong gabi una sa usa ka brand new Toyota Hilux. Hay man imong naong. Usbo na to, be. Di na lagi. Kadungog pa ka na ko? Oh, nakadungog pa ko, Gov. Di na makita lagi imong maanyag nga nawong. Nakadungog pa ko, Gov. Ang ako lang unta isulti nimo ba nga ang midaog karong gabi una sa usa ka brand new Toyota Hilux wailain kung dili ang usa nga ang pangalan Emelita Pelonio. Dream car, Gov. Ako tong usbon ha. Amo adyo na dream car. Ang mananaog karon sa grand prize usa ka Toyota Hilux brand new ikaw Emelita Pelonio. Congratulations. Salamat sa patrocinio de Maria. Grabe yun. Go. Salamat sug kaayo sa patrocinio de Maria nga gihatag pud niya namo ang brand new gyud nga Hilux nga pangandoy gyud na namo. O rest assure, Gov, nga gikan ni sa imuhang pasundayag nga inila nga pasundayag, Gov, magamit po ni namo sa among eskwelahan. So kadtong imong giuna-huna nga layo ra kaayo karon makabot na gyud nimo. Imo na gyud ning bag-o kaayo nga sakyanan nga imong magamit sa tanan nimong panginahanglan og sa eskwelahan. Congratulations. Gov, salamat kaayo, Gov. Salamat gyud kaayo. Kay grabe ang basta Gov, salamat kaayo, Gov. Mo congratulate nimo ni akuyog nato ang tanan nato nga mga provincial board members o ang atong provincial director sa DILG. Unahon nato ang provincial board member nato sa segundo distrito kung diin anaa ang Bulhoon. Di agyud ato mga board members. Unahon nato si board member Stanley Caminero.
Hi, Ma'am Emelita. Congratulations. Gidungog gid imong pag-ampo nga gihapin sa imong damgo. Grabe ang kani gid ang mangdamgo ta og dako sa kay usahay paminawon gid ay pod sa kahitasan ihatag gid ay pod. Correct, very good. Onya gigamit nga instrumento ang atong pangagamhanan sa probinsya sa Sugbo ubos sa pagpangulo ni Governor Gwen Garcia. Atong pasalamatan ang gobyerno sa probinsya og si Gov Gwen. Oy, ma'am, maayong hapon. Maayong gabi. Si board member Raymond Calderon. Oh, nakaanak ka diri sa El Pardo. Diha, Sir. Congratulations, ma'am, ha? Congratulations sa imong bagong sakyanan. Pasalamat ni Governor Gwen. Mao gini mo'y naghatag aning dakong gigayon nga makadaog ka og usa ka Hilux. Daghan salamat ni Governor Gwen. O congratulations ni mo usab. Salamat kaayo. Ma'am, ang gabi, Board Member John Kiwano sa 6th Distrito. Congratulations. Naputol. Makadungog pa ka na mo, ma'am? Okay, ang iyang linya. Mohang usahay. Usa ka magtutudlo sa Buluon. Mao winner sa Toyota Hilux. Brand new. Sige. Board Member Junki Iwano. Hello. Hello. Hello, Gob. Ma'am Emelita, si Board Member Junki Iwano ni Ma'am no sa 6th Distrito. Ma'am, congratulate lang nimo no na kanang kibaw nakita gyud namo sa imong mga mata imong dako gyud kayong kalipay kay unexpected gyud kayo ni nimo. So, Board, grabe gyud kaayo dako kay nang gracias at kay tas-an niya. Ako ang gipaangkon ana. Go, Board. Yes, para imo gyud ni ma'am. Nya ma'am, pagbalik congratulations no. Nya ako na ning ipasa sa akong kauban sa 6th Distrito ato sa representante Board Member Glenn Soco. Ma'am. Okay. May Hello. gabi si Board Member Glenn Soco ni. Hello, Board. May gabi po, Board. Congratulations. Mabuhi ka, Salamat Ma'am ka. Emelita. Salamat kayo, Board. Ihimplo Salamat modelo sa ka sa kaitasan. atong mga magtutudlo. Mabuhi ka. Salamat o congratulations. Thank you kay Board. Thank you kayo ninyo. Ma'am, may gabi diha. Ma'am, sir. Si Go. Board Member Red Duterte ni sa 5th District. Onya, on behalf po sa ubang board members, sa tanan board members diri sa probinsya sa Sugbo, congratulations kaayo on nalipay pod kaayo mi sa imong gisulti na pakibaw nimo na nakadaog ka og Hilux ang imong yung unang hunahuna ang imong eskwelahan na makabenepisyo ani. So we applaud you for that. Congratulations, ma'am. Salamat kayo, Board. Oo, onya ani apod diri mo congratulate nimo. Ako lang iusa-usa og mention si Board Member Mike Villamor sa 5th District, si Board Member Kerry Shimura sa 4th District, si Board Member Jimbo Borgonia sa 3rd District ug si Board Member Kuya Nick Pipito sa PCL, taga Toledo na siya. Congratulations, gikan namong tanan. Dili man ako matagsa-tagsa ang inyong mga pangalan, Board. Rest assured nga ako mapasalamatin kayog dako ni Gov Gwen og ninyo tanan diha nga napagsiugda aning dako nga kalingawan nga naaghat ang tanan. Unta gani ganahan mi mo ana diha pero hagipot ang panahon ang mga financial pod
apil na og karon dako kay kog pasalamat nga sa usa ka Hilux ako pagyud ang nakadaog perting sortiha hinatag sa Ginoo ato nang ipagamit pod sa eskwelahan usahay sa mga kinahanglanon kay dako kaayo pod mi og tabang pod kinahanglan niya amo apon nga ayudahan. Daghan kayong salamat ninyo. Okay, salamat kaayo ma'am. Go. Boyd. Onya, naapo po usa namo congratulate nimo. Kuy gyapon namo ang ato provincial director sa DILG si Attorney Lucero na siya mensahe para nimo pod. Hi Ma'am Emilita, congratulations sa imong bag-ong sakyanan, no? Atong pasalamatan ang probinsya sa Sugbo, si Governor Gwen nga gihimong instrumento sa Ginoo para matuman ay imong pangandoy. Amping ta kanunay ma'am. Okay, maayong gabi attorney. Salamat kayo attorney. Oh, si Gwen ni ha. Munta na ra ba kag kinsang Gwen? Wala ko nagdahong gyud kay perting daghanas akong gihuna-una. Sorry gyud kayo pasensya Gov Gwen kay karong Bernes nami deadline sa among SIP sa among eskwelahan. Perte na mong dok-dok ani, wala ko itulog ani na wala na akong kuan. Si Division Superintendent Dr. Andales nga di mo kaayo lisod-lisoron kay daghan kay imong trabaho. O nya ug wala kay ikapliti padong diri kay karong Lunes, sunod Lunes ba? Pizza 19. Ato mang tawgon ang tanan. 50 man mo kabuok. Dunay mga consolation prizes atong gipanghatag sama sa cellphone, tablet, laptop, TV. Nya ikaw gyud ang grand prize. Kamo live gyud na ari gyud personal nga atong iapod-apod ang mga premyo. Mo na ug wa kay ikapliti padung diri ing na si Mayor Dirama. Ipahatod ka diri ing na ingon ko. Ha? Okay. Gov. Okay. I hope makatuog karong gabi una. Murag dili gyud Gov. Murag dili gyud palingot na gani kog taman Gov. Pero pasalamat ha, pasalamat sa kay Tasan, pasalamat sa Patrocinio de Maria, ang patron diha. Ako Gov, mapasalamaton gyud kaayo ko labaw sa tanan sa Ginoo. Patrocinio de Maria may patron diri sa Buloon, Santo Niño ug tanan gyud nga mga kamo pod Gov, ikaw labi na nimo sa probinsya sa Sugbo, ikaw ang nagpasiugda aning kalingawana. Daghan kay salamat kay kani ang pinakapirmiro nga kani ang pinakapirmiro nga naay raffle draw og layo man mi diri Gov, pero ako ang gipadawat ana og kay balo ko nga kung naa man ko'y mission sa kinabuhi ihatag sa Ginoo ako nang tumban, ako nang dawaton. Mao gyud na, swerte kay kakaron kay gibasbasan gyud ka sa Ginoo. So makita ta, ha, Emilita? Okay. Congratulations. Nang hinaot ko mahuman na imong SIP diha, pangayo na lang og extension kang Dr. Andales kay basig di ka katog rong gabi una. Dili gyud and murag dili na gyud murag mahuman na noon na ako karong SIP do Gov. Mahuman na noon. Kay di naman ko katulog ani. Sige, magkita ta ha, sunod Lunes. Salamat kayo po dyan. Nakakontak na ko si Sir Manuel. Kailan yan na, Gov. Iya gito cellphone gigamit. Amo ba to ni contact? Salamat po. Ella, taga Bulhoon. Taga Bulhoon. Nagkakita mi anak katong naay na disgrasya sa mga bata nga nag-abot mi diha sa hospital sa CCMC. Katong sa una, katong dunay kuan district meet. Nga naabot ko diha. Yes, Gov. Diha sa gym. Sige, kita na pud ta. Pohon. Ha? Sige. Congratulations. Emilita Pelonio. Congratulations. Bulhoon. And most of all, congratulations Sugbo. Sa makausap pa, nag-una na usab. Nag-una.
sa atong mga kalihukan nga alang gayud sa mga Sugboanon. Daghan kaayong salamat. Daghang salamat sa tanan nga naningkamot karong gabi una. Daghan kaayong salamat Sam Costanilla. May kaini mong katubag katong mga nangumentaryo. O i-text lang unya kato nangutana sa imong skincare. Salamat Kati, Marty, tanan natong crew. Of course, ang atong provincial board members nga naabtag alas 9 pasado and our provincial director of the DILG kay mao ni atong eyewitness. Neutral, objective, ug dunay sayop, kami malatos. So ayaw na lang mo din hagpunog-punog pangomentaryo nga wa din hiwa didto. Dawata ang kamatuoran nga tarong kining atong gihimo, transparent, fair, ug unsa may resulta, swerte na yun na, apan di na swerte. Pagbuhuot sa kahitasan. Daghang salamat, mabuhi ang Sugbo, mabuhi kitang tanang Sugboanon. Salamat, Governor Gwen. Salamat sa atong mga board members and of course, PD Ayan Lucero. Salamat kayo. And once again, congratulations to the winners. The awarding will be on Monday, September 19, after lunch, but doon ay taga-kapitol nga mo kontak ra ninyo mahitungod niya na. Okay, once again, congratulations to the winners. Daghang salamat. Hangtod sa sunod natong tapok-tapok, ako si Sam Costanilla. Mayong gabi. Enjoy the rest of the evening.